Mamisita ka sa kuwala? Unoy, lain sa kay ako pamisitahan. Ha? Unya, makabuhi ka ng pamilya? Wa ka man gali klarong trabaho? Noy, mamisita raman ko sa imong anak. Di man ko mga asawa. Kanang tanan? Ako na? Apiling building atong nahimutangan karon? O Rico, og dili lang ka na. May mga negosyo pa sa Amerika o Europe ang inyong pamilya. Nga karon, imo na. Tungod kay ikaw ang bugtong manununod sa tanang kabtangan og kwarta ni Don Marco Imperial. Sure, uy. Prank man ang imong attorney ba? Dili niyo sa ka-prank, Rico. Sukad karon, mausab na ang dagan sa imong kinabuhi. Di man gid ko makatuoy na attorney. Ay tuo na lang sad gud aron ta madali. O sa, balibaran nimo ang mansyon, ang kotse, ug ang pag-manage sa itong mga negosyo. Sorry lang yun, ha? Pero di lang ko ana. Pero nga naman yung taong mubalibad ka man. Tagsa-tagsaon ako, ha? Di ko anang mansyon. Kay gawas nga dako kay lipyuhanan, mahadlo ko nga doon na unyay ungo nga maapilog puyo. O kanang kutsilo, hasol kayog mintinan, oy. Bisikleta lang ako. O di ba, motor. Pero ikaw na'y muduma sa itong mga negosyo. Na, samot nga di ko ana lo. Labad-labad na nasong o. Simpleng kinabuhi ra akong gusto. Bahalag pobre, basta milyonaryo. Pobreng milyonaryo. Sugilanon sa usa ka tawo nga dili ambisyoso, apan kalit nga nakadawat og grasya nga siya mismo dili makatuo. Sugilanon nga makalingaw og makarelate gyud mo. Pobreng milyonaryo. Tagsulat, Baby Omega Flores. Musical spinner, Jeffrey Gabonada. Recording editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Pobreng milyonaryo. Mga higala, kumusta? Magsugod na sab kita og laing istorya. Sugilanon nga naguluhan, pobre milyonaryo. Magsugod kini ang atong istorya sa usa ka slum area. Ayaw mo pa ito nga, kaya hindi ta kaagi. Wara mo mong sulog masda. Unsa man, nabakunahan na mong tanan? Suswak, ara mo yung mga ligo, nanimaho na mong mga panos. Gaya ko 5, kuya. Uy, saan man na mong 5? Palitan. Gaya mi kuya. Na, kadaghan naman ninyo in taon. Wa man gani ko magbinyo, kaya ron way mangayo na ako. Ay, kay, may kwarta, kuya. Kay, may. Sus, pagkadaghan na bata ninyo. Tepa, pila gani mo kabuok? Ha? Uy, ay, ani na lang. Naman dyan bikiri sa atbang, palitan lang tamugpan. 50? 50 ra ilang gisuhol ni mo? Ay, 200 manggudla. Pero unsaon man nga, gisugat man kus mga bata sa skinita. Nangayo man ako kwarta palit ko ng pan. Ako lang gipalit ng pan. 150 gay imong gipalit nga pan? Balik 75 ra la, uy. Oh, may 125 pa unta ka. Mayuha Diyos mat sa akong apuhan, oy. Paminaw sa laha. 200 akong kwarta, no? Ah. Oo. Gikuhaan og 75. So, 125 na lang. Unya kay nasugatan naman ako sa Janjan, kanabang anak ni Tio Alex ba? Ningayo ang pamliti kay madto kon siya naga. Moto, ako lang gitagan og 75. Kay wa naman say mabili nato. Gihatag na lang unta to nimong tanan aron wa na gyud ni Belen. Lawgaw sa di mo laoy. Unsay lawgaw? Ikaw lawgaw kay wa man kay kalibutan para kang kinsa imong pagpanarbaho. Para nato ba o para sa laing tao? Uy la, idulhin siya baya ng mutabang kasi imong isikataw. Labi na jud masiguroon nimo sila kaysa imong kaugalingon. Saba diha oy. Lagi. Nya unsa na mali atong ipanihapon ini ron? Kanang imong 50? Ah, ato na lang nalagaon. Nya higupon ang sabaw. Lula sad oy. Makapalit na mong sudan ana la. Unya, lanlano na lang natong sudan. Oh, wala na bugas la. Ah, kana na lang bugas sa imong naon. Lagawa dyan ni mo, Loy.
Oh, darala ha. Duha ka putos kanon. Tagsa ta, unya, nailumpia, nasay turtang taong, nasay sabaw sa tinuwa. Fights na na. Taon sa doy. Kuwang raman gani na nako kun buot hunaon. Amla, pagdayit lagod una la. Mamuwi ra ko ugma. Di madayag-dayag triko eh. Gilaliman ng kagsoroy panindag trapo, no? Oh, di ni madayag-dayet. Ako rikaon ining tanan. Sure la, oy. Oh, wag ko magkomedya. Sige. Imo na tanan. Maghuwat lang ko kung ay imong sobra, bisan gamay lang. Oh, niandar mo balagin imong cellphone. Hello? Ah, naanak ka? Kadali. Sige, mo gawas na siya. Bye-bye. Huh? Gawas sa dito kaw. Naana ang akong gi-order para nimo. Gawas sa dayon. Ha? Tapos sa dayon. Darang bayad, oh. Sakto na ha. Sige na. Gawas dayon dito. Ha? Oo. Lain na sad inila, uy. Ako dira special ang gikaon kay pa-deliver pag yun. Unya ikaw, nagmantinir lang ka nang akong gipalit sa gawas. Pastilan, baya. Kaon na lang diha. La, tunga na lang noon tani. Tunga ba, eh? Kuwang rana nimo. La, nga na nag-order pa man jud ka. Gipunan lang unta nimo akong 50 aron parehas kay gikaon. Kasi ipaunta ka. Mahal gud ni. Stilan, ay. Ato pag yun ng buhatag isyo. Kaon na lang diha, ay. Ay la, ang ako ba? Onya, ato yun ng lalisan. Magbuhat lang yung tag-isyo. Aron mo hinungdan sa pagkaguba sa atong relasyon. Isip apuhan og apo. Grabe sa maguba ang relasyon la, oy. Oh, di na maguba nga maglalis naman nun yata. No, sige, oy. Erase na lang to, erase. Magkisgo taglain. Kana, yun. Lagi. Una sa tanan, magpasalamat tas Ginoo nga doon na tayo gikaon. Nga ikaw, nagkaon anang gi-order gyud o gipa-deliver. Bisag ingani lang ta. Maol lagi. Balag pobre basta hilas. Kana, mauna. Kinsay gisgutan sa tumatinira ila? Si Rico. Rico ba? Apo ko din ang sela. At ang suki sa trapo ba? Nga naman. Gipalitan makunupan ang mga bata. Kanabang mga nagduwa pa. Gipakaon ko nun ni Rico gahapon. Uy, kwartahan di ay. Nakakwarta tingali. Kambugiro ko niya. Hambugiro pa? Saan na imong tawagan na? Ha? Walang-wala ko lang sila ko. Ngano? May trabaho ba ko siya? Basi nakatrabaho na po. Basi magkatrabaho pa. Ipagkao may sa mga bata. May magwa na yung maginikanan nga doon naman. Ugwa sa manubra yung kwarta. Kinahanglan pa pag yun nga manubra ang kwarta pa? Ano magpakabana sa uban? Usa ba niya siguro maging ang pamilya kasalaing tao. Ano ka? Di lang yun daw si Rico pa. Kinapit ay uban diha. Kaya maging unta nga makashare sa uban kay dako na kaayuginan siya. Pero bisan usa ka buok pan, wa gid ko makabantay nga ng hatag. Kinsa ba gipasabot mo ana? Ako? Excuse ana pa. Hoy! Ila! Hoy! Ako kay gipasabot atong bata. Pero ako gyud tingali. Kay wa may laing bikiri sa among dapit. Kinirmang amua. Kandahang bata. Giunay kong birara. Ay. Oh. Kupuwag sakyanan. Wow! Morena girl. Oh, niya pa na ko eh. Huwag baka kumalimaho. Okay na. Maayong hapon. Mayong hapon, Sab. O sa may ato, miss. Ako si Attorney Jane. May gipangita lang ko, taga dinhing lugar, ha? Ha? Aw, kinsa man aturni? Lugawa, abugada man din. Kinsa man imong gipangita aturni? Nakailam ko sa mga tao din eh. Kining tawhana. Wow, kupuwag cellphone. Nakaila ka ini? Oo, nakailam ko ini aturni. Sudlunon ang ilaha.
Dong. Kuyong isa tunay silang Rico, be. Rico apo ni sila ba? Tuon na maliang trapo ba? Tuon ka? Oh, katuod ko sa ila. Kuyugi. Sige. Kuyugi ko ninyo. Ay, order niyo. Naman na nakalidalipit. Ako ning apo. Ngano di ay, ma'am, nakasa siya? Unsa may iyang sa, ma'am, nga butaan man tong akong apo bisag may pagkasagoy to. Naunsa di ay siya, ma'am? Ayaw ka bala ka manang. Wa makasa ang imong apo. Wa ko magdaog problema sa akong pag-anhi. Doon na lang ko'y importanteng tuyo niya. Mao ba, ma'am? Ay, salamat in taon sa Ginoo. Ay, lingkod lang una, ma'am, ha? Huwat-huwata lang siya kay ni ana tingali to rong taod-taod. Dili na lang kung maghuwat niya nang. Ani na lang. Magbili lang ko calling card o niya ihatag lang niya kon moabot na siya. Okay. Ni ara nang Uy, abogada di ay ka, attorney? Sige, ma'am, attorney. Ako dayon nang ihatag niya. Tagain na lang ko siyang number nang. In kaso lang ako rin manawag niya. Ha? Number? Kahatagon dili lagi ko. Pero attorney manggod, maong nihatag na lang gyud ko sa imong number. Matay la. Bisag unsa lang dyan ako puga ang utok ba? Wa gyud ko kailanin niya. Karon pa gyud ko makasugat ining panganala. Tingali bayag imo tong uyab sa una, ha? Tingali bayag may anak mo, unya gusto ka na niyang panilngan. Uy, diin masag kakakuha ng ideya hala. Uy, Sa akong utok, god, ang magsain mo. la, bisag ing anir ako, wa pa gyud taon ko kapanghilabot og babae. Sa ato pa, nakapanghilabot na kaglaki. Simbak ko taon la, uy. Ako lang nang giklaro. Pero, te para gud la. Balik ta ining abogada ba? Kinsa jud ka ni siya, no? Ug ngano nangita man siya nako? Kana, og uban pang mga pangutana ang atong matubag sa sunod nga sumpay ning atong... Ay, Naunsa man ka lang. Nagkasayop-sayop naman ka. ay, nabalaka ko anang ngay abogada nangita ni mo. Ay, nabalaka gid ko ana. Kaklas pa ining restaurant na. Mga buutan ba kayo ang mga tao? Gikan sa guard, sa mga waiter. Mura sa kubkurik nga, ilan yung gisugat o giyabi-abi. Abi kina kung di ko pasundon kay, unsa na gula akong barog. Para gula. Askag, scam na tong pagtawag ni attorney na ako, no? Ay, pero di tingali, uy. Kikulbaan naman noon ko payo. Pero, ganun kikulbaan sa ko nga. Wa mo ko makasa. Erase ko ba? Erase. Salamat. Nawa ng kulba. Balik ang kulba. Kulok ko'y man kulba. Di ang bawa. Bawa. Ay, salamat. Nawa ng yun. Good morning, Rico. Hey! Relax lang. Nagkurog manggug ka. Relax. I'm Attorney Jane. Good morning, attorney. Okay. Aron ma-relax ka. Mga on-una ta. Tuara tong table. Hey! Uwa ka makauyon sa pagkaon? Mag-order ko glain. Ayaw na, attorney. Daghan na kayo na. Kuan lang, pasensya na, pero naglibog pa mong ko. Naglibog kag si Kinsa ko? O kunon si akong tuyo ni mo? Oo. Press kalimti una na. Concentrate una sa pagkaon, okay? Basig, mahurot unya na ako, attorney. Okay ra. Why problema? Joke ra bito, attorney, oy. Pero, pwede ko mahangyo. Unsa man? Pananglit, nate sobra ba? Ako lang dadun ha. Para sa kong lula. Oh. Kung pwede lang, attorney ha. Pero kung hindi, okay ra sad. Pwede ra gyud kaayo. Why problema? O sige,
Kao nagtarong. O kung mahurot man ni nato, orderan lang nato ang imong lola. Sure karton ni. Unsa man? Orderan na lang nato daan ang imong lola aron motoo ka? Uy, ayaw attorney, uy. Umayikog mo sa tani mo. Rico paminaw. Sukad karon, ayaw nagkaikog nako kung unsa may imong kinahanglanon. Ha? Oh, that look again. Okay. Unya na ta mag-istorya, ana. Mga unsa ta kay gigutom na sad ko good. Sige na, kaon na. Tagai unya kog usa na ensaymada inday. Imong trapo, among paliton. Uya among pan, imo na pangayoon. Mubayad sad ko imo ko ay. Unsa man taon ka? Taro ang sulti. Ina papalit ko, dili kay tagai ko. Kastrikto ba nimo? Pila man ang imong ensaymada? 5. Pues, senior citizen man ko. May discount ko nga 20%. Grabe. Imo pang ginuton. Imo man ganing gidaginot ang akong gisulti. Isig daginotay lang ta. Trapo mo diha. Lasang tiguwaga. O dili uyamot. Trapo mo diha, mga suki. Hey, Sinay sila ito nagyaw-yaw kanina? idlas kitiguwaga Pero skin sa ba? Nga na di pa? Liman ka. O sa kabuok pa iyang gipalit. Ipangayuan pag yung discount. Kay senior citizen ko siya. Abusado gi senior Madunggan ka ni kag mga senyor pa na. O katinoon man kon. Pa, irab sa gutong-gatungod nga mga yung discount. Kinabi si balaod nga doon na sila discount. Maobit tao nga. May abusar na sila. Di mo gud na abusar pa. Hilom na ilay. Naglalis ba ng mga tao hinungdan? Oh, lami agad ining pagkauna ko. Sigurado ka? Gipadaning attorney nako? Ulag lula. Pero murag di sa kagpahurot ini, uy. Ato na lang sa ning duha lula. Uy, para ato gining duha. Tuod, unsa may iyang tuyo nimo, ha? Iyar mo kong gi-interview la. Bahin imo. Bahin sa kumang ginikanan. Oh, anya? Imong giingnan nga wa ka na mga ginikanan. Ako kong gidugaan sa tinuod. Wasad siya musulti nga, no? Kung paraon sa tong interview. Wa, mansad. Makita mo balik ugma la. Pero adto na siyang opisina. Tagaan tingali kaniyag trabaho. Maayo unta la, no? Pero wa mo siya maghisgot la. Unsa gyud ay kana siya, no? Og unsa kahay iyang tuyo nimo? Di apa Julay. Ola. Oh, Tarawa. kwarta. Iya kong kitagaan kay wa mo kuno kita rong adlaw ug ugma ug sunod pang mga adlaw. Bali, iya kong gibayaran sa akong pagpakikita niya. Uy, mao ba? Maayo noon. Okay kayo la, uy. Tapos mil guni iyang gihatag nako, bayad karon ug ugma. Kadako na yun Unya, nagstorya rami. May pa-bring house pag yun para nimo. Hala ko. Wa ka siya makagusto nimo. Lula sad, uy. Uyawan mo sa tanimo. O di ba? Kuhaon kaniyang artista. Bitaw lang, no? Pero, madaba gunig artista ka ni naon nga lang. Uy, madaka ayo. Nga nugong dili. Mo ba? Pwede ra kaayo ka padad og papel sa karga do. Chiche! Kumusta na? Mission accomplished, sir. Ako nang gihatod ang kutsara og tinidor nga iyang gigamit aron mahimong specimen sa DNA test. Good. After a few days, sir, ato nang mahibaw-an ang result. Okay. Just keep me posted. Noted, sir. Tama mo kampo ha. Nga naala si Gracia si Querico. Kay doon adyo mo'y bahin permi ba? Yamat ha? Uy, Pakao ka sa mga bata, no? nakagrasya man oy. Anak mo yun na. Share your blessings. Kung nanubra. Pero kung kuha ang ras pamilya, di na pwede. Pwede man guna noy.
Mas mudaghan pa noon imong blessings, ana. Binuang. Noy, O, nga naman. pwede mamisita sa imong anak? Usa? Mamisita ka sa kong anak? Unoy, lain sa kayong ikaw akong pamisitahan. Ha? Unya, makabuhi ka ng pamilya. Wa ka magdeklarong trabaho? Noy. Mamisita raman ko sa imong anak, Noy. Di man ko mga asawa. Ha? Ay, latrang iskatiya, no? Karap ng mampor. Nga nang mamisita man ka. Aber, ha? Kaya ba ulit tao ka? O kung mayabang kong anak o sugtor ka, mga asawa na yun ka. Assuming man kayo ka, Noy. Wa mo ko maibog sa mong anak, Noy. Mamisita raon ta ko kay magpatabang ko niya kung saan pagbuhat og application letter. Eh, Noy, adto lang ko patudlo ni Janjan, Noy. Ako'y kagaw. Aris ako, Noy. timpal dito, hanay. Parehas na si apuhan. Hilas. Naon sa nasad ka pa? Katagawas na lang gid nako no. Mura ka gab dunay kontra. O, ila. Kuidaw pag-iistorya ka itong tuhana, ha? Kinsa man? Katong kalahan ay. Nga po ni sila nga tinilang trapo. Si Rico? Kuidaw pag-isulti ka niya, ha? Ano mag-istorya man sad mi? Pwede man may amigo. Kim kani may magtagdanay kung magsugat mi. Aw, kailara ko niya pero dili mi amigo. Pero nagplano umisita ni mo. Ha? Sure pa, oy. Kanusaman ka na pa? Karong gabi eh? Hala, oy. Mangandam di ko ini. Ay, at last, may mamisita na yung taon ako. Ninduta ining imong opisina, attorney, oy. Pwede mga apply janitor? Nagdaan mo ko dalong application letter. Mao ba? Gusto ka mag-apply pagka-janitor? Unta. Nganong pagka-janitor may imong applyan? Dili di ka gusto nga doon na kasi opisina nga sama ani? O labaw pa ini? High school graduate lamang good ko, attorney. Di pa ba gyud unta akong graduate adto kay daghan pa kong hagbong. Unya kay gipulan naman sa akong dagway ang mga teacher. Mao to nga nagkaiusa sila nga pag-graduate na lang ko. Nganong dagan man sa kaghagbong? Wa ka day maning kamot aron unta mahawa sa kalisod ang inyong pamilya? Naningkamot man ko. Pero adto mo ko masango sa mga projects. Unya, permi pag yun ko mo absent kay manarbaho man ko. Labi pag magluya-luya akong lula. Mo-extra ko sa merkado, mangarga. Wa gid ka makakita og klarong trabaho. Wa gyud lagi attorney. Kana ra yung extra. Usahay sa sugoon ko. Wa pa sa yun hinuon nga may tabo nga nagot maming lula. Kay kugiha man sad siya mamaligag trapo. Pero mao lagi attorney, kung magluya sad siya, akordyo man ning kamot. Time para gud attorney. Para unsa gyud ay ning imong pagkikita nako. Dako pa ba jud kag gibayad nako? Uy, ingon di akong lula ba? Salamat kay sa bring house. Nalipay di ay siya? Sobra pa slipay attorney. O sige lang. May pasalubong na sad kaniya onya. Sure attorney uy. Maanad ganis lula na. O anara lang. Wa na'y problema. Tarong bitaw attorney. Para unsa din eh. Tagaan ko na magtrabaho? Nangitagag tao nga tagaan og trabaho ug ako'y imong napili? Or wa pa ko mapili? Piliunon pa lang. I like that, Rico. So, dili ka tanga. Doon na kay ability to investigate and to analyze. Imo mong kung kuhaon nga assistant attorney? Pwede na ko bisan high school graduate ako? Dili lang pagka-assistant ang imong padulngan, Rico. Ha? Willing ka man kahang mo undergo og training Para asa ma attorney? para sa imong pag-asenso. Attorney ba? Eh, good kong kumedyahe, good. You think naghago lang yung ko ini para kumedyahan ka? Oh. It took me more than a year para makita ka. For what? Para lang kumedyahan ka? Does that make sense? Attorney, pwede di lang ko di mo idinglisan. Magnoslid niya ako. Sige, sure. Why problema. Pero eventually, makaton ka ra unya sa pag-in-English. Part unya na sa imong training. Uy, hala. Para unsa man gyud ay ka na, Rico? Galibog na bitaw ko la. Balik-balik na kung pangutana. Maayo man kayong muikyas pagtubag si attorney, eh.
Plus pa yun nga, gitagaan sa kunya kwarta. Wala lang sa kumamugos. Pila naman sa iyang gihatag nimo. 5,000. Uy, kadako ugod. Ginoo ko. Oo, niya ka ng imong danga pizza. Lain pasad na. Lain pa nala. Wag yun iba ng 5,000. Kaya iya masad kong gihatod sa eskina. Rico, ginervyos naman kog sugod ini. Uy, nga naman la. Dili ka karikruton para mamahimong terorista. Ha? Gano ko taong triningon man ka, uy. Unya, pa-in-Englishon pagyod. Unya, sayo na kaay siya nihatag ni mo og dagkong kantidad. Ngano din ang mga terorista la? English speaking di na? Oy, ang batawa ko kahibaw. Unya, ngano ningon mga ana? Basta lang. Ay, la. Di ta mo ganun na og dautan, uy. Basin, nag-experiment na sila. Nganong experiment man. Abogada man to siya. Dili man to siya scientist. Namay ka ng ilang gitawag nga social experiment. Kada bang murag dunas lang mga tao nga testingan. Mautingalin ala. Ug usakos na pilian. Ayun ang pagunahunaan ng turista la. Uy, kikuyawan ta ana. Turista na lang. O di ba, artista. Na, pangayoon lang natos Ginoo. Oy, nga dili lang unta daot ang padulngan ini. Puwerte na ba na kung kaon sa imong pasalubong? Grasya sa nila, uy. Di ni na tumayan. Mao lagi. Magpadayon lang gid unta nis pagkagrasya og dili lang disgrasya. Na, mga na lang ta. Palit sa soft drinks la. Kaya mas laminig ka ng pizza kung may soft drinks. Oh. Di mo na. Oh, 2,000? Kadako ana, oy. Di ka? Tigod taon. Be, salamat ha. Abi na ko di ka mo dawat. Tigod taon. Grasya, unya balibaran. Lagawa bitaw la, no? Wa man gid gumadahom ini. Karon pa jud taon ni makatilaw og dakong kwarta nga akong pitaka. Mayaman kala kay masudlaw man na permi imong pitaka kada dawat timo sa imong alawan sa senior. Usa ka libo lay ihatag nako ini. Imo lang ni. Imo lang na la, imo lang na. Di ako mag-2,000. 4 pa din na kay may sobra pa man tong iyang gihatag primero. Unya. Nakabayad kasi mong utang ni Dokong nga barbecue. Adto ra sang adlaw la, uy. Bayre sa daay ang kuryente og tubig. Man na akong bayad la. Pila ra man taon na tong bayaran di man nadako. Magdun na tayo mga appliances nga wa man. Ay, kung walay daotang nagpaluyo ini, Rico. Dako gyud ning grasya ang pag-abot ni Attorney Jane sa atong kinabuhi. Dako kayo la, oy. Kung magpirmi ni, hayahay kita. Ay, Demi! Ay, Demi! Oy, ayaw mo Okay, Demi! Ay, Demi! Tukol na ako! Mga bata, ayaw mo mag-away, ha? Tukol ka Oh, na! Sela. Ay, Demi! Timing wa sino imok da. Modo walang bida, be. Yan ka ko'y lagdan! Oh, ngano nag-away naman mo mga bata? Bukiro kayo niya! Bukiro kayo! Di ko muhatag kung mag-away mo, ha? Oh, no, sige yun. Di mo palitan kung mag-away mo. Okay, wala mag-away, ha? Promise? Lagi! Okay. Linya mo. Dali, linya mo. Linya para di ko maglibog. Ako niya! Dali niya. Miss Ella, tagsain niya nig mga chikiting with bread. Apili lang soft drinks. Ay, agad ini mga bata, agad. Yay! Thank you! Linya jud. Dili tagaan, ang dili mo linya. Lamat kayo kuya! Pila tanan akong beranan, Miss Ella? Ella na lang, good. Miss, pagit ka diha. Ikog nga kay kunimo gud. Bitaw, pila tanan? Pila tanan gang? 275 tanan. 275 ko, no? Oh, Wow! Katoski ko din mong 500. Mucho di ay ka, ha? nagagrasya lang. Ay, saan ka nagtrabaho? Wa pa ko magtrabaho. Para training pa lang. Mao ba? O niya, doon ay allowance? Doon na.
Wow, ka nice, good. Call center? Dili. Unsa di ay? Law office. Wow, ha? Dako din ang law office kay muhatag ko nagalawan sa trainee. Pa-apply sad ko, be. Unsara? Unsara? Naghuwat ko sa akong sukli, no eh. Akong gipakaon ng mga bata. Oh, imong sukli to 25. Abi. Ako rin turol ya. Salamat. Sige, lakaw na. Pa, Unsa man? Naghuwat ba siya sukli? Ala naman na. Sige, Ela. Arin na lang ko, ha. sige. Mga bata, mag-away, ha. Kuya, dapat kuya, butel. Kuya, dapat po butel. Oh, Basta na yung kwarta, butel. ano nga na amna imong tinanawan ako ila? Lain kay pa. Anong lain ba? Lain ko kay gisanta na ko yung parasulti. Ha? Di pa kuno amigo, pero nag-istoryahanay. Alangan, customer ko to pa. 200 kapin ang gibayaran ka ng pan og soft drinks nga gisnack sa mga bata. Unya, ingon ni mo ato pagtagad. Ganahan pa ka tumubalik pa. Kuy Rico, hindi ko mapalit og usap ni Bikiriha, oy. Uy, ayaw ang customer service. Hoy! Hoy! Oo. Ayaw mo mag-ilog, ha? Rico. Makakaon na lang. Yay! Ano ba sila? May balik kayo mo na sila. Ayaw mo mag-ilog. Uy, si Malakas kay mga iba pagkahapon. Oh, di balik man lagi na. Butang gina dyan. Butang. Basta lami ang baligya, mubalik yung customer, di ba? Nahitabo lang pa. Nga way laing bakery din eh. Kung nahitabo sad, nga maayong tao si Rico ug dili ka mao magdumot. Ikaw ha, nakabantay na ko mo. Init yung kaya ka na ko, basta bahay na lang tawhala ang isyo. Usaman, nakagusto ka niya? Ha? Ha? Babay, mga bata. Uy, babay kay Rico. Huwag mag-away, ha. Huwag mag-away. Babay. Oy, ila, wa ka na chance, oy. Doon na na uyab abugada. Kakita ka na. Babay, kuya! Babay, kuya. Babay, kuya. Ha? Kita ka to? Ha? Mautoy iyang uyab. Maunang gara kay siyang magpakao sa mga bata. Ambot sa sinakita atong abugada ha. Atong tawanan nga hugawit matong dagway. Guwapa mo unta siya. Limpyo, humot, lamurok o gaping, mamuls kay glawas. Kung sa chicharon pa, kagumkum kayo. Nga nakasulti man ka anak pa. Nga naaram to sold sa sakyanan. Tim ka ni hapit maklaro yung hitsura. Ya, nakatubang miniya atong una niyang pag-anhi din he. Tingita atong Rico. Mao na nakakita, dyan ko siyang dagway. Og naibog ka? Ha? Sinibog? Awa, oy! Patakam na kang yawit, oy la. Muabot ka na si Muginahan. Bantay ka lang nako, ha? Kay mo abot kibito ning mama pa. Ako siyang ingnon nga samtang nag-anto si Rito pagka-caregiver sa Amerika, ikaw sab dinhi nag-ibog-ibog og abogada nga humot, limpyo ug murag chicharon ka crunchy. Ay, pag binuang ha, ila, ha? Mutuor ba dahil ang Muginahan? Hadlok man lagi kang mama. Ay, beg yung pag tinunto, ha? Ayaw ba yan yun? Malingaw ram sa kung pagkaon sa mga bata, attorney. Automatic lagi na magpuyo kung pakanuna. Kung doon ay mag-away, mahunong, oy. Ingon ana ra kasimple ang kinabuhi. Muburag kalipay, magkakaunang fights na. Kumusta man imong lola? Wa na mamaligya og trapo? Namaligya ra gyapon. Iyam sa nang kalipay, good. Wa din nimo tagai og kwarta. Aron magpuyo na lang uta siya bay. Na, di gyud na magpuyo si Lola, attorney. Hilanta na kung imo nang papuyon. Parte na siyang pangadlaw-adlaw ang kinabuhi. Abang panindag trapo. Pero Rico, risgo kaayo ang pagsuroy-suroy pagpamaligyaan ng trapo. Senior na gud siya. Di naman sad siya mga tuglayo, good. Di naman sad siya sa among barangay. Tubaga una. Uy, si Lola man yung nanawag da. Dagka nagload ay. Hello, La? Inigpauli nimo paghapit og knit brush ha. Nahutdag knit brush ang mga tindahan dire. Sige la, sige. Maorat to. Bye-bye. Sige, bye-bye. Maor gito yung gitawag ni Lola.
Pahapit na kong net brush. Unsa na? Ha? Asa, attorney? Kana bang imong giingon nga net brush? Aw, wala ka kailan, attorney? Kana kong netbag nga dunay styro sa suod para gamiton nga brush sa panglaba. Mao ba? Manglaba pa di ay siya? Uy, mulaba pa kayo, uy. Di ka masad kayo natiguwang si Lula, got? Aron dili na siya mahago sa paglaba, ato siyang palitan og washing machine unya. Ha? Wa ko mag-commit siya. Pero, Net brush ra may akong gipapalit ni Rico. Ano gidadaan mo ko nimo anang washing machine? Na, dako na noon tagbayra na sa kuryente, ana. siya na ko rin mo bayad sa tong kuryente, Lula. Ha? Waka ka dungog, la? Nakadungog, oy. Unsa man ko bungol? Oh, ingo magud kag ha? Ay di lang gud ko makatuo ini, oy. Oh, Rico, mahalon para banigdag, way. Tag-an na la, kung pila na. Ay nalang gud ko patagaan na, oy. 12,000 na. Di ko numutag ano niya, 12,000. Dili na 12,000, oy. Aw, Jesra. 36,000. Oh, Oh. Tarawa resibo. Tarawa. Jesus, Santa Maria, Ginoo ko. Ala, kamahal, oy. Nga nung nisugot man ka in town, Rico. Unsaon man in town na nato pagbayad. Lula, anong mo bayad bantang nga wa man na utang nga? Libre man na. Wag ani kumuhang yo ana. Gihatag ra niya. Oy, Rico. Klaruhan ni, oy. Dili na ni ordinaryong hitabua. Doon na ni nagpaluyo ini. Nga nugod taong kalitan taghatag og ingon ini. Klaro, oy. Klaro unsa gituyo anang attorney Jenny mo. Gamayng pasensya na lang, Rico, ha? Inikabot na to sa ika-33 nga floor. Matubag na ang imong mga pangutana. Taas sa nahimotangan sa tubag sa kumungutan na, oy. Tuwa jud sa to, 33 floor. Ni Anata. Ha? Uy, paspasa din ang elevator, no? Abot man dayon ta. Paingon na ta karon sa opisina ni Don Marco Imperial. Siya ra ang mutubag sa imong mga pangutana. Don Marco Imperial? Kinsa na siya? Kinsa din as Don Marco? Wait ha. Hello, sir? Dako, ining building nga, eh. Taas pa jud kayo. Di paragod. Ug kinsa man as Don Marco nga giingon ni attorney? Ano siya may makatubag sa akong mga pangutana? Okay, sir. Sige. Okay. Bye. Okay na, attorney? Dili makaatubang na to si Don Marco. Tungod kay may emergency Zoom meeting siya. Balik na lang ta sa akong opisina. Daghan man ang utanan nako kung may trabaho na ba kuno ko. Unya, daghan sa nang utanag kinsa ka. Og, unsa may imong gitubag? Ako lang ginan nga. Ikay akong amo. Oh. Ako na lang silang ginan na nato ni. Kay wa mo ko ilaing katubag. Mas katuhuan masada. Mao nga dawatan lang gud ko ato ni bisag alaloy lang gud. Okay. Mas maayo nga kana lang una ang may bawaan sa mga tao bahin nimo. Pero sa ako din kisulti nimo, may dako na unyang kausaban nga mahitabo sa imong kinabuhi. Nganong patriling man ka attorney? Mura man sad ko inig naminaw drama? Indeed, Rico. Mura gid unya anig drama ang mahitabo nimo. Makurat ka na lang gid unya. Sure attorney oy. Kulbaan na mataan na oy. Nadlok na jud si Lula anay. Tingali ko nung unsa na kining doon na niya ko daot na nagpaluyo ni. Katawanan dito akong gisulti ato ni. Actually, dili gid siya katawanan, pero katawanan gyapon siya. Naam sa rin ni gagmay utok sa turni. Okay. Lain na say ato. Kumusta man ang washing machine ni Lola nimo? Ambot, gigamit ba ka itong Lula? Ha? Nga naman? Hadlok siyang mudak ko among bayranan sa kuryente. Oh my God.
Gusto na sa kubo katawa pero basin niyag makaingon unya ka ba nabuang na ko. Wa din mo ingna nga ako ray bahala sa kuryente? Gingnan good. Mo lagi nga nisambot nga nahadlok siya unsa kuno nagpaluyo ining tanan nimong kaayo na mo. Actually, Rico, pwede good nga sultihan ti kadayon kung unsa ni, ngano ni. Pero wa magkuko sa posisyon. Hala, attorney. Oh, unsa man? Di ka kana si Don Marco. Maoy akong amahan? Oh. Joke! Joke ato niya, Joke. Atong seryoso ha. Hello, sir? Okay, sir. Sige, sir. Okay. Rico, magsugod na kag training karon. Yes! Salamat, attorney ha. Ikaw mo train ako, attorney? Dili. Doon ay mga tao nga mo training mo. Usa para pag-improve sa imong communication skills, o ang usa para sa computer literacy. O ang usa para sa personality development. And the other one is Ops. Attorney, time out na ha, time out. Hmm? Nga nung ingon anak man, attorney nga, para assistant na magkako ni mo. Di ay no. Abogadam di ka. Di man sililalim nga mahimong assistant ni mo. Attorney, janitor lang jud ko bi. O di ba, messenger. Kana lang ihatag akong trabaho kay maoram na makaya nako. Mao gani nga i-train ka aron makaya nimo. Og akong ipahinomdom nimo nga dili ka lang unya akong assistant. Mas labaw nga posisyon ang nagpaabot nimo. Di lang lagi ko ana, attorney oy. Kimadlo ko ana. Unsa ra man taong ko eh. Mao gani nga dunay mo trainee mo. Salamat na gyud, attorney ha. Pero janitor na lagi ko, attorney. O di ba messenger? Kana na gyud akong makaya, attorney. Maora gyud na. Binuwang na. Dakong binuwang. Kana kinibalibad siya, wa ni mo tarong nga pag-convince. Hain naman ang imong convincing power. Nawa na. Sir, ako nang gibuhat ang tanang paagi nga makonvince siya. Ayaw kog patuhuaan. Wa ni mo gamita ang tanang paagi. Okay, sir. Akong paningkamutan. Ayaw paningkamote. Buhata! Wa di kay lakaw ron. Wa man manawag si attorney nila. Nasoko tingali to. Ha? Uy, nga naman. Ako mag-iingnan nga, di ka na mo gamit sa washing machine. Oy. Buringog ka man di ay. Ganong imo manggisultihan? Di bitola. Di balibad mo ko niya. Ha? Jesus Mariusip, Ginoo ko. Daan pagyud ko. Nakagusto lagi gyud tong abogada nimo. Kalain sa naman ko na hona la, uy. La, di balibad ko sa trabaho nga iyang gi-offer. Para na ko. Unsa ba di ay. Klaro hasad ko, Rico. Unsa man din trabaho ay untang ihatag nimo. Wa pa yun siya musulti na ko la, kung unsa. Pero ingon siya, taas ko na nga posisyon. Mao nga, triningon ko na ko. Oh, triningon man di ay ka. Ganong nibalibad man sad ka. Uplok ka sabdi ay. Ay, lawgawa sa nimula, uy. Maayo! Uy. Oh, Maayo! anhig yun ka. Maayo! Rico? Ala, Nagsala? Uy, tubaga. Ablihig yun ta. Uy, ko pa ko ligo la. Oh, ikaw lang. Oh, sabo dia. Uy, nya ka nag-shorts naman ko dire. Ikaw lang ko, mangita pagog tapis. Short, masakala, uy. Nangunot naman yung legs ko. Napugong tanon ka nga puha ka. Lakaw na, tubangan ito. Hi, good morning. Good morning, attorney. Pasensya yun ha. Wapa dyan may kamanghapnig. Baka na kaligo gani. Nanimaho pa kong panos ini. Okay ra, oy.
Nagmask man sad ko. Ay, maayong buntag diha ni mo, Torne. Maayong buntag, Torne. Pasensya gyud, nagtapis ra gyud ko ining tualyang gise. Way problema nang, uy. Mayong buntag sa diay nimo nang. Nialagi ko kay may importante kong tuyo ni Rico. Sige, sige. Mugawas lang una ko. Ayaw nang. Mas maayo man ang naa ka. Basin og makatabang ka na ako pag-convince niya. Ha? Bahin is training, attorney? Ay, maunay among gihisgutan, Torne, sa wa pa ka mo abot. Ako ganing giingnan nga, oplok ni. Kaya nga nung liba-liban nga trainingon man di ay siya. Maulagi. Iagi man ginag-training, Rico. Maong ayaw ka hadlok. Dili gyud kanila dali-dalion. Ang mo train nimo maoy mo adjust. Dili ka i-pressure. Ako na ipasalig nimo. Unya, Torne, dako sa siya sweldo niya, anak, kung magsugod na gyud siya. Lula. Ay, Nang, akong ipasalig nimo, mausab na unya ang inyong kahimtang oras nga mulingkod na si Rico sa iyang posisyon. pero wa ni nagpaluyo nga makadaot niya, Torne, ha? Prangkahay lang ni ba? Lula. Wa gid nang. Ako ging ipasalig nimo nang nga puro kaayuhan ra gyud ang padulngan ining tanan. Di man ang padulngan akong giingon, Torne. Ang nagpaluyo man. Oh, Ha? Pamalitan ni Muslula? Rico. Nalingaw kaayo ko niya ganina, good. Og naluoy sad ko niya nga nagtapis lang atong tualya nga gisi. Oh. Kini. Bagay ni niya. Uy, attorney. Ayaw jud palitis lula anak kay di jud na niya sulubon. Ha? Usik-usik na jud kas kwarta na. Oh. Unsa man di ganahan sa imong lula? Bitaw, attorney. Adto ra man siya sa ukay kun mamalit. Kuno na siya ganahan. Ako ra unya tong ingnon nga mamalit. Namo to'y kwarta kay ako mo tong gitagaan. Kipahin naman to nako siya sa imong gihatag nako. Sige. Mga personal nga gamit na lang ninyo ang atong paliton. Sama sa tualya. Ilabay na tong tualya nga gisi. Oy, Oh, ha? Tagduha-duha yun katualya yung gipalit nato. Napay habol og mga unlan. Napay dagang sabon pangkaligo ug panglaba diha ug para pahumot sa ilok. Napay toothpaste ug toothbrush. Basta kay murag nana diha tanan na tong gikinahanglan. tingali bayag sa sunod. Palitan tanyag bay, Rico. Uy, simbak ko lang. Oh, susimba ko lang. Simbak ko lang. May tag matinood. Haskang matinood ay mga sulti, no? Oh, nagiingon nga swerteng malabo. Ha? Ano sa'y swerteng malabula? Swerte nga swerte. Dakong swerte. Oh, nung sigam ng imong mata. Grabe, sad ka pa, uy. Judgmental man kayo ka. Usay judgmental. Judge sa mental? Klaro, ana, ano something nila. Haliman kag kuhaon siya o ihatod. Uyas pagpauli, peteng daghana o gipangumpra. At to ganit ekonomiya ang simana, may dala si Rico nga washing machine. Pong pa sa atong masilingan nga nakakita. Unsa pa ba ni atong manahon na, kundi may relasyon gid sila atong abogada. Hayan, minyo tong abogada ha, ug iyang kabit si Rico. Kabit, good pa. Dili pwede nga, nakadaog si Rico o sa loto. O walang pahibaw. O katong abogada, mo yung financial manager. Dili kita mo diretso judge pa. Kaya wata mahibawon sa gitinuod. Unyag tinuod ako pagduda. Unyag dili. Unyag tinuod lagi. Unyag dili lagi. Ay, yan tayo magtiwas ba? Kaya na wag. Hello? Speaking. Ngano ka pa? Buhi pa ko ah. Imo masalog og patio na yun. Kadako ko din ni problema ha pa. Ngano mo makabaghisgot ini? Nahibaw bas
mama nga, imo ni giprinda ang bay og yuta, apil na ang bakery. Naibao siya, kaya naprinda man niya itong iyang pagdarga. Pero nagtuo siyang nalukat na ni. Sa ato pa, nagpada si mama kwarta para ini? Oh, O yung wa ni mo gibayad? gibayad pero wala ko ihurot. O yung saan naman ni? Gitagaan naman kang ultimatum sa bangko. Manawag tang mama, bi. Ayaw, ha? Ayaw gid ha? Ay panawag. Ayaw gito, pahibaw ang imong inahan, ha? Eh, nahibaw na biya ka sa abilidad sa imong inahan. Mayroon ba ka itong mupakita siya kino mo, bisag sa video call lang. O yung saan may ni mo pagsolbad problemaha pa? Unsaon man ni mo? Attorney, mag-unsa ta din sa bangko? Mag-open ta og imong account. Ha? Uy, nga naman. Aron kung magkinahanglan ka og kwarta, doon na dayon kay makuha. Pero, Og sa imo na unyang account ipasod ang imo unyang allowances og sweldo. Unsay dani mo nga ID? voters ID ra gyud attorney. Wa ko man ang ako national ID. Okay. Huwatan na lang ko din ha. Ako rin mo process sa tanan. Huwat lang din Okay, attorney. Ay, gintutas ako pamati, eh. Naanaon niya ako yung ATM card. Moral sa kong correct na. Pero, hangtod ron ba? Naglipog pa dyan kong unsang trabaho ang ihatag ni attorney na ako. O nga nang ako man. Ay, uy, timpa. Ala, sino imok mong ginampag unisod ko? Mutagad ba ka ako sa? Tagtong sa ka ako, no? Bahala na lang. Mutagad din yung una. Isabay ako pangutan-un ini. Ang guard na lang. Lipo! Nagunsa ka din, eh? Sa imong hula-hula, mag-ulsa ka ang tao nga mosuod sa bangko. Di ba magdeposito o di ba mag-withdraw? Nasa yung mangutang, eh. Uya, sinutan aw, mangutan ko. Naara sa magdeposito or mag-withdraw, no, eh? Ikaw, ano saag ba ka din, eh? Ha? Ano? Ano? Rico? We need your signature. Follow me. Excuse, una, ano yung mukha? Excuse. Mayo ka nila karotong kanahan. Mangutana dayon ko as ang manager. Kay mohangyo ko nga tagaan pa kong extension. So, mauni si Mr. Garing, ang manager. Kung doon na kayo mga problema or anything nga imong tuyo niya, doon lang siya, okay? Sige, attorney, sige. Lingkod daw na mo, sir. Attorney, di na magdugang ang ngiti mo kang platinum card. Okay. So, Rico, mugawas na ako kadiyot, ha? Mubalik na ko dayon. Ricky, ikaw rin bahala niya, ha? Yes, attorney. Balik na ko dayon. Basa-basa lang akong magasin. Balag di kay ko kasabot og in English. May laguntag dili stricto manager ta. May untag, madalang ug hangyo. Yes, sir. Okay, sir. Uy, ang uyab nga abogada ni Rico. Ay, salamat. Kay tuwar sa slayo. Wa kita skaraho ay. Tura dito. Niyan ako spultahan sa opisina sa manager. Manguros ko para kaluyan. Manuktok na ko. O siya ito, sir? Mayong hapon, sir. Come in. O siya ito, sir? Likod. Ay, salamat, sir. Kuan ba, sir? Kahapon, gitawgan ko
bahin sa pagkaprinda sa akong bahay og yuta o sa akong bikire kay overdue na. Unsa to name nimo, sir? Filimon Namasol Jr., sir. Uy, kadto din ning embargohono na. Sir, maluin taon ka, sir. Tagait pa kong extension, sir, kay mangita pa kong paagi nga magkabayad, sir. Usaon nga nasakit man gud akong asawa sa laing nasod, sir. Tuwa man siya magtrabaho, pero nahunong lagi kay nasakit man siya. Sir, actually, maglisod naman ko ini kay sobra naman kayo ang extension nga ang gihatag nimo. Before pandemic pagod na overdue na ni. 2018 pagod ay gani ning imong last payment. Sa 2019, wala ka magkabayad. July 2018 pa. Sir, last na lang hangyo nako ni mo, sir. Maluay ka, sir. Lagi mo! Uy. Da, ikaw yung lagi di ay, noy. Abin akong parehas ang tingog. Kaila mo, sir? Oo, kaila kayo. Silingan mi. Suki ko silang bikiri. Kuno, pwede rin ikaw kung buhaton nga garantor niya, sir? Oh, kung pwede ko, pwede rin kayo. Pwede kayo, sir. Ikaw pa. So, swerte kay ka, Mr. Namasol. Dilibes na basta ang imong garantor. Okay, what lang ha, kay akong ipaprepare ang mga papers. Pa, kumusta yung nakaw pa? Ha? O, saman pa, wagin mo sugot. Wagin mo daghangyo. Basa. Na-extend pa? Gitagang kag 90 days extension pa? Oh my God, salamat Lord! Gawin sa madali mo maghangyo pa nga, nisugot man. 90 days pa gyud oh. Nainitabang na ko. Ay, salamat! Thank you kayo, Lord in town. Ay, ginoo gini mo kong pag-ampo. Yan, bila, be. Ako na ipuson. Oh. Nang santos, Papa? Muro magtulala. Wala gitingali siya makatuo nga matagaan pa siya extension. Salamat, Lord. Salamat, Gyud. Matay. Di ko makatuo na. Sa tanang tao nga pwedeng magatabang ako, si Rico pa yun. O nga nung murag tahon kini ang manager bangko. Tinuod kang pagduda ni ila na posibleng daog siya sa luto. Pero, lahi na yung gisulti ganiha. Suod kayo sila na Atty. Jane. Kung karoon pa sabihin ka ila. Gikuhaan mo ko na Atty. ATM card para adto na ipasod akong sweldo allowance. Pero sa akong tanaw, nagsultim siya sa tinuod. Kaya kung namakak, mailhan magyod. Labi nagbahin sa kwarta. Pero, uwaw na kayo. Naibawaan ako nga, giprindan din ako ning bayog yuta, apil ang bikire. Mao ba? Hala, no? Swerte na ikayo siya nga dito ka. Gingnan bitaw siya ni Sir Ricky nga. Swerte kayo siya. Pero sa sunod, Rico, ha? Careful ka sa mga ingon-ana nga hangyo-hangyo. Next time nga doon na ingon-ana nga sitwasyon, i-confirm una nako. Labi pa nga, dili niya ipasaba nimo sa iyang pamilya ang iyang problema. Sorry, attorney. Ampingin ang imong ATM o platinum card, okay? Type pa, attorney. Unsa rin yung tatlong card, attorney? Kung wa kay cash nga available, pwede na nimo magamit sa pagbayad. Kung gusto kang mag-shopping or anything nga mag-need og bayad, pwede na nimo magamit. Magamit ni Ma'am Liti? Murag dili man siguro. Sa mga dagong establishments na siya pwedeng magamit. Wala gyapon ni gamit na ako, attorney. Tingali sa pagkakaroon wa pa. Pero magamit ra gihapon na nimo sa umaabot.
Ninduta na gud tanawon sa imong pitaka. Naa na may card. Pero tulora man ng ako la. Lopig ko nimo kay upat man ang imo. Nagod kay senior citizen ID. Napakay PhilHealth ID. Napay kaning voters ID og itiin. Ilisisad ng imong pitaka, uy. Nagkagidlay, rabi ng dagway, ana. La, okay ra nang nagkagidlay ang pitaka la. Kinaan may sud. Mag-unsa man ang nindot nga pitaka, unya way sud, di ba? Ang bugiro asa ko nga po, uy. Nya, kumusta naman imong training? Sa Lunes sigud ko magsugod la. Sukli is 100, Kato 5 ka insimada. Ato nagkaduri ko. Salamat po. Ato nanay. Yes. Ano sabi nakaon ni Papa? Di tagad man ni Rico. Natingaragod ko. Ikapag iunang ni tagad. Nya, dautan din na. Di good. Natingalang lagi ko muna ngutan na ko ni mo. Ako na kong gitamdan ng imong gisulti nga tarungon pagtagad ang customer. Okay pa. Og mainta di ka mausab. Mainta magpermanente na. Pero wa ni magpasabot ha, gamusugot na ko gaya kang paguyaban. Kuya, wagin mo pa, uy. Kuyaw. Moabot magidayon dihang istorya. Ako lagi klaro ba? Ipasi magdahom ka nga, abi ni tagad na ko niya. Okay na sa kung iya kang paguyaban. Balik na lang ko panindagpahan pa, uy. Mau lagi dayon na imong topic lagi. Hey! Pidag yung bata. Uy! Siya maron! Ha? Asa ba napita? Ha? Sentinel, dapit pa! Dapit na lang Rico! Usa? Manghipos na patigaling pa ako din yung sunog! Usa man? Narabi na magbumbiro, ha? Maragwa man tingali. Manghipos na lang gud ta, padali tayo! Oo, manghipos to, Ang halin sa bikiri, ha? Siguro taon. Tigalig, kawato na dali, ha? Attorney? Hey! Humana mo? Break pa. 15 minutes ko no. Kaya attorney ha? Hello? Daw! Ha? Unsi lula? Unsa? Sige. Muna na ako. Attorney, sunog sa amo. Naapila mo ah. Oh my God! Wala may panayanan. Wala na ibilin na mo. Rico! Wala tumbay dong. Wala tayo paulian dong. Okay na. Okay na. Magapatukot nagbalik. Ang importante nga luwas na ka. Kalain na lang sa kayop. Kuyog lang muna ako. Nang, kuyog lang muna ta. Torne, pasensya gyud ah. Naapil gyud taon pagkasunog ang akong washing machine nga imong gihatag. Pagkabagura ba ito katulo pa ito na ako magamit ah. Ayaw na guna-unaan, Nang. Butang na. Dali ra nang mailisan. Basilan. Asa naman lang may mga tuog karong gabi. Nakagoy complex la. At ito mo ginaibutang ang mga masunugan. Dili mo sa complex mga tao ko niyang gabi, Rico. Ako rin bahala ninyo. Ay, ato na ta. Aron saan makapahuay dayon si lola ni mo. Attorney, di ba kondominyo man eh? For the meantime, dinhilang una mo. Unsa to torne? Kuan kining di lang mi torne oy. Ato lang mis complex. Nang, dili mo makatugog tarong dito. Dinhi, maayo gid ang inyong pagkatog. Ayaw ka bala ka nang. Wa mo'y obligasyon bisag kamay. Manaog na ta. Tayo pa, attorney. Asa mo tangang floor? Ato ta sa penthouse. Wow! Ninduta ini, oy. Sigurado ka, attorney? Animini mo pa istaron? Ngano? Nagduda na sad kang nagkomedya ko? Kuan, murag...
Tay para ko, attorney. Basig, imagination rin ako, ha? Basig, di ni tinuod, ha? La, unsay tanaw ni mo, anit? Tinuod ning... Uy, la? La? Nang sala? Okay ra ka nang? La, naunsa mo ka? Mura mo ka nitikig. Lingkod nang. Dire oh, lingkod. Ayaw lang. Di lang ko. Parang di ba ka mulingkod, la? Inot kayo lingkuranan, oh. Lingkod. Lingkod ko, attorney, ha? Oh, sure. Gidagani mo na ako din aron makarelax mo. Labi ka na ng sala. Stress kaayo ka tungod sa nahitabo. Torne. Maong sige na, lingkod na. Ay, magkahugaw niya ang lingkuranan. Nang, ayaw rin kong paguna-una, ana. Sige na, lingkod na, aron makarelax na ka. Lingkod lang, la. Palimpyuhan na ba ito ng attorney kung magkahugaw na? Sige na lang, dali. Tingali ba yung kasabaan, mistag iya ini, Torne, ha? Way mga saba ninyo, nang. Si attorney magwitag iyain nila. Ha? Oo. Ay, mao ba? Datu, ang kita ini mo, Torne, no? Dali na ta maghisgot, ana, uy. Magpa-deliver na lang ko para inyong kanon, ha? Doon naman tayo kitchen if ganahan mo magluto. Ay, dili, may manghilabot niya, Torne. Magkaguba pa lang unya, mi. Sus, ginoo ko. Okay. Rico, ikaw na bahala asa nga room sinang sela, og asa ka. By the way, upat ang kwarto ini nga penthouse. Time pa. Ay, maglain-lain ay may kwarto. Oy, Torne, magtipon lang mi, oy. Pwede ram sad gani diha lamisa, o. Kanang dasdaplen na lang mi nga kwarto, ay na lang ng kwarto kay maikog ta. Ala, Miss Daplen. Rico, piliin na lang og kwarto si Lola nimo, ha? Mag-order na kog food. Aon sa may inyong ganahan? Ikaw rin bahala, attorney. Okay, sige. Ako na bahala. Piliin na lang og kwarto si Lola nimo. Wow! Nintuta ining kwartuha, lola. Uy! Mura manig sa hotel. Nakasood na di ay kag hotel. Ay, wap asad. Rico, apo, mura manig sa mga salida. Mauna na. Nakakita ko kwarto sa hotel sa mga salida. Unsa man, ganahan kayo nila? Mutanaw patas ubang kwarto. Ayaw na, oy. Ayaw na. Makasa pa lang unya ta. Sus, pastilan. Ano ni aman sa dadadi ng Torne, ay? La, datu ayo rin nga Torne, no? Kadako ining penthouse. Muro sa usa ka dakong bahay. Mas dako pa maning kwartuha sa tong bahay, lola. Di ka na drug lord si Atorne. Lola, uy. Ay, gupagod akong naudautan na. Bitaw, no? Iya rapat ang gitabangan. Lord, pasaylo ako, ha? Lord, Ginoo, pasaylo ako. La, tarawa na. Puno pa Diyos karpit ang sahog, oh. What good damn footsteps, ani? Maubit daw, no? Lagi. Hoy, kanugon sa 80. Diha na lang niya ta mangigda, dong. Di na lang ta manghilabot anang kama kay maikog ta. Maayro ba ka ay ng pagkahapneg? Unya la. Unya, musugot ka si attorney nga. Anak ta mo higda des karpit? Ay, di lang ko ta magsaba niya, God. Di kay kagaling banyo la. Oh, sakang ito. Ay, tanawa la. Tanawa dali. Uy, hala. Kapansayon mang korika. Suta yun dali. Ay, di ko diha, ay. Mauwa ko muling ko diha. Asam di ka? Anas lababo? Ay, agugbugal-bugal diha. Uy, naglain na ba tinuod ng akong tiyan, ay? Soda lagi dayon. Soda dayon na. Ginoo ko. Tingalig makasaha ko. Di na lang unta. Unsa mo siya mahimong sa ni mo diha, God? Sige na. Kay ako na ning sirhan. Ninduta din hiyo. Kita mo tibok syudad. Kuyawag dito sa kinabuhi sa mga dato sa. Wala yung taon mo ilang kumingking. Rico? Kadit, attorney! Naana ang pagkaon.
Okay na tingali nga, biyaan mo na ako, no? Uy. Asa mga attorney? Anong biyahe? Mamalit ko og inyong sulubon. Wa man may ilisan good. Pero... Pila lang gud kabuok ang akong paliton. Para lang doon na mo'y mailis-ilis ba karon og sa musunod nga mga adlaw. Sige, attorney. Salamat. Ha, sige. Adto na ko. Pangaon mo, ha? And naray mga plato diha. Ablihin lang na ninyong mga kabinet. Maghuwat lang gumini mo, attorney. Adto na ko sa gawas mo kaon. Inyo rin na tanan. Sige. Kalamiin ang pagkaon na dong, eh. Ka-espesyal ba ining gipalit ni attorney na to, eh? Bitaw la. Maong kaon yung pag-ayo la. What is ato? Sigurado kang ato ratos gawas mo kaon si attorney. Wala ba nato na ini? Mao may iyang giingon. Ay. Ano mong ka? La. Ang ato ka mga silingan dito, no? Unsa kahi lang kipang kaon. Taghan kay nihatag og donasyon, oy. Lingaw gyapon ang mga tao bisag nasunugan. Abot-abot man ang hatag. Maayo noon. Pero mas hayahay ito sila si Rico ug sila. Kay gisecure man din attorney. Bitaw pa, no? Gidamon ko na sila sa abogada. Dagan naman nang nakakita. Nakakita gyud ko. Uyab ka tingali sila ni Rico pa, no? Ha? Ikaw na mismo ang insulti, ana, ha? Swerte si Rico kay nakauyab ang kwartahan. Nagsilos ka? Wa, uy. Ano ko tawang magsalos ko? Papag yun, uy. Uy, ala, ako ning tanan attorney. O na sila. Imo na tanan. Pasensya na mo ha nga, maura na akong gipamalit. Pero sige lang, mag-shopping rata nga, ikaw gyud ang mamili sa imong gusto. Uy, hala, uy. Magkatawa man sad ko ni mo, Torne. Sakto na ni Torne. Ay, salamat kay ini, ha? Mga mahalon ra ba ni Dagway? Kanang imo, Rico. Okay ra ka, ana, akong gipamalit? Sobra pas okay, attorney, uy. Salamat kay ini, ha? Bayri lang sad gud unya ginahinay si attorney dong kung magsugod na gid kasi mo trabaho. Ayaw gid pag-una-unaan ang bayad ng uy. Namalit sa di kog mga groceries nang. Ang paway sa oy. Gikapoy na kay ka attorney. Maklaro na. Wa gid problema na ako. Ayaw pag-una-unaan na. Pwede na tingali mo na ko biyaan, no? Ha? Asa mo sa attorney? Mupauli na. Aw, dili day ka anhi matog, Torne. Doon na pa day ka gilaing paulian. Alam mo biya, attorney, oy. Dini lang ka. Wait sa ha. May tawagan lang ko. Excuse una ninyo. Dong. La. Dili di ay ni iya. Iyo, oy. Iya. Unya nga nung ingon man siya nga mupauli ko no siya. Napag yun na siya laing bahay la. Kondominium biya nila. Ni atas pinakataas sa building. Milyonarya di ay na siya. Tingali. Ha? Bulakaw juga, attorney? Pero mabalik na ko, Rico. Doon na lang ko ikuhaon sa bahay nga mga importanteng gamit. Mabalik ko. Ani ko matog. Sige, attorney. Salamat ako sa ba. Way problema. Taon sang attorney, oy. Klaro gid yung taon nga gikapoy na. Lagi. Ikog na jubito kay kuniya la. Rico. Di ka siya'y imong mahimong asawa. Laugawa dyan ni mula eh. Mulupad yung lagi dayo ng imong imagination. Imagination ka diha. Nung sa English oroy ka. So good pa nala. Sunod si Mana, mag-in-English na yun ko. Di na ko ginisaya. Ha? Nga nugod taon? Ganina sa akong training, gituluan mo kong basic English. Kamao na good kus, uban good. Pero kanang unsaong gyud pagsulti og tarong nga in English, kanang saktong paglitok, kanang saktong isulti, depende sa sitwasyon. Oh, uy hala.
Oh, nga ano naman sila? Dong Rico, Oh. ipadadi ay tingali kas laing nasod. Ha? Gitraining gud kag in English gud, di ba? Hala no, adto di ay kamo trabaho sa laing nasod, Rico. $2 na imong sweldo. Hay! Ay! Salamat, Lord! Salamat! Makapatukod mi dayog balik sa among bahay nga nasunag! Pastilan, di ilang yun di bawaan nga maka-abroad pa di ay ning akong apo! Unya la. Kay di man ko ganahan mo trabaho sa abroad. Nganong di man kuno kaganahan? Ang uban, mangutang pa man gani para makatrabaho sa abroad. O na ikaw di ganahan. Unyag mo abroad ko la. Di ka mingaw na ko. Tagpilar pa nakatuig una magkapauli. La, sa kahimtang karon sa kalibutan, may lang magkita patagbalik. Kalain sa ni mo gunahon na apo eh. Aw, di ba? Di man yun nato matag anong panahon. Unya pag yun. Uso na kayo sa abroad ka ng kanay lagi tawag nga racist. Kana? Resist dong. Oo. Sa man ng animala na. Kana kung kalitan na kag parigla tungod kay asyano ka? Wala no? Oo. Doon na day nana di ay. Doon na la. Tanaw ra gud sa internet la. Naay dagang videos ana. Ay, unsa man ako pagtanaw dong. Nga nasunog naman tong akong cellphone. Oh. Pastilan. Di na ko ka-Facebook, ene. Ay. Bitaw la eh. Paita yun masunugan, no? May nalang ganita kay dunay ni salbar na to. Pero, ang pangutan nala, kanus asag ka di kutob. Alang nga masag hantod sa hangtod na ta din eh. Di ba, unsa ta? Sinuswerte? Haskan, Rico, no? Haskan! Unsa man? Haskag ihatag na ning attorney na to. Ha? Ihatag yun? Sabay sigihag lang tawin ng ila. Psst! Ila! Ila! Pura ba kadugog ay? Psst! Ila! Hoy! Imo kong gitawag pa? Kinsa po ang ila yung ila din eh. Pero ikaw raman. Nga na day pa? Sabay sigihan mo glantaw. Ingon magod sila nga ang mga nasunugan ko no. Ngawa silang pwesto kay dili na makapatukod og balik. Si Rico day imong sigihag lantaw. Luoy sad kaayo sila pa uy kung di sila makapatukod og balik. Di magod sila luhoy. Kaya doon naman sila ibugada. Oh. Mauna. Akong paminaw. Dito sila mamalik magpuyo din. Ay, adto na to sila sa sosyal nga dapit. Ano ni? Absent lang una ko sa training doon ha. Kay mupaulit namin nula. Tingalik ilugan may pwesto ba? Inaana ra ba ng doon masunugan ang mga tikasan kay manikas gyud kung mahigayon. Tikasan niya mi ba? Ako rin bahalang maasikaso dito, Rico. Magpasugod akong mga tao nga mukural sa inyong pwesto. Mupauli lang ni Torni, oy. Kaya nga mo intawang donasyon, dili na mo makuha. Kaya wa man mi didto. Or basin, wa sad mi malista. Nang, ayaw na lang kutog na ginuta ang mga donasyon. Di pa ba ko di ay okay ang inyong kahimtang din, he? Okay, manggod kaayo, pero... Pwes, relax lang din, hinang. Ayaw ka bala ka sa inyong pwesto kay ako rin bahala dito. Huwag mo ilog sa inyong pwesto. Ako na ipaniguro. Sa ato ba ato ni mutungal lang jud ko sa akong training? Siyempre. Unya ako, Torne. Ibilin din, he? Di ko, oy. Na, saon man aral ni. Di pa ni mo kabilin si Lula. Papilo na sa ginatos training. Huwag ko'y nahimo, sir. Gawa sa pagdanya pauli sa ilang lugar. Pero si Rico, nagpadayon sa iyang training. Pero siguro nga sa penthouse gihapon sila matuog karong gabi. Yes, sir. I'll make sure of that. Okay. Just keep me posted. Okay, sir. Bye.
Attorney? Nanawag ako igagaw? Oh, Nagkakita ko nag-away sila na sila. oh my God! Ato na ako, attorney. Tiguang na ba to? Tangalig, maunsa to? Buang nga lagi pa. Hmm. Nagbinirahin ni Kikudog buhok sila silang sela og ng iska. May gani, nauwang dayon. Yung sumag-awayan. Bahing Rico og sa abogada. Giingan man ko na nilang iska silang sela nga kabit ni Rico ang abogada. Wag ipalibak ko. Haras sila si Rico ang abogada. Kuanggol yung babayana. Nganong mo ingon man siyang kabit ni Rico si Atorne. Nga luy tao pa man ang akong apo niya. Dalaga man na sa Atorne. Oh, mauna. Pwede nga uyab. Pero dili kabit. Pero naay Diyos sa langit. Ako, saksi gyud nga way mali siya ang pagtaga ni Atorne kag Rico. Oh, naman lagi mo si Atorne. Ano problema nang? Ay, sus, Torne. Ang libakira namong silingan. Kamugit ni Rico ang gitripan. Kabit ko no ka sa akong apo. Ay! Jesus, Ginoo ko. Unsa man to, pusil man gyud to. Asulog kita. Rico, nasala, mas maayo nga mo biyaw na ta din eh. Tala mo, pero tayo pati. Rico, ayaw na mo paglangan. Sunod mo na ako. Delikado ni napita. Dali mo. Uy, Tara! Mukul tala, attorney, dali! Pastilan, oy. Wa para ba ko makakita sa lista kung tuho abagad ang amo nga ni Rico na apel? Ay, ang ako lang kun wa. Wa, gid mi madawat nga hinabangin eh. Tagaan ra ba ko noog tag 10,000 og mga kahoy og sin? Ako lang tawagan si Agaw Janjan la. Siya'y akong patanawon kung nalista ba kita. Ganahan pa gid mong mobalik pagpuyo dito dapita? Kung magod, attorney, siyempre, amo gutong bahay, amo gutong lugar, dito na ba yun ko sukad pagkamat ko na kong buot? Ay, ako na lang daan, Torne. Sukad pa sa akong pagkabata. Dito na ko nagpuyo, Torne. Pananglit, may muhatag ninyo og bay. Pero sa laing lugar, mas dako nga bay. Ha? Rico, La, katong gisulti ni Attorney ganina ba? Unsa to? Tinuod ka to? ambot lang sadla. Naputol mo sa to kay may nanawag man niya. Has kag tinuod, Rico, no? Kabulahan na to. La, unsay imong buhaton kon kining penthouse iyang ihatag na to, la? Naghiskot ba to ni gapon? Di sa tingali kini ay. Ay la, panangit lang ba? Atong dawaton? Awoy! Sa ato ba? Ganahan yun ay kamupuyo og mga ingan nila. O kaya? Unya, makaya ka tag paglimpyo nila? Oo, di ay sa. Halada. Dako ni? Dako, arabagid ini dong. Huwag mo raglisod limpyuhan. Wasad ko kasabot unsaon ni paglimpyo. Kadako katawa kita ngagagay. Nag-istorya taron ba? Murag yung sigurado nga ihatag ni attorney na to. Bitaw na. Ambisyoso ra kay ta. Pero, dahil paragod la. Pananglit la dyan la. Pananglit la dyan ba? Pananglit, Dawato na to? Lisura sa balibaran, no? Ako la. Ako rin dawaton. Pero, akong ibaligya. Bitaw no? Unya ang halin, kay atong ipatukod og bag-ong bay. Pero la, ang problema, kay dili mo sugod si attorney. Klaro yun tumusupak. Bisag pustaan pa. Ha? Kay maogani nga iyan ang ihatag na to, aron dili na tamo balik dito. Oo, di ay no. Pero la, Haskang. istorya rin nga to la. Wapat na mahibaw, tinuod ba to iyang giingon nga, basin, dahil mo hatag na to bay. Oo, di ay no. Dugi. Istorya raman din ng ato.
Nagtuo man kong tinuod na. Mao yun. Ay, salamat na abot na gid ka, Torne. Abi gid na mo di na ka magpakita na mo. Dugay lagi ka na balik ka, Torne. Pwede pa taron mabalik sa mo, Torne? Wa na tingali rin gubot ito, Torne. Kinsa sa katong na musil na, o kinsay giposel. Wa may balita. Reko na. Ni-text kung agaw dyan la. Wa man mo reply. May isulti ko ninyo, Rico. Nang sala. Unsa man na, Torne? Unsa day na, Torne? Nagsulti mi sa akong boss. Dugay mi na human kay taas-taas gid ang among istoryahan. Rico, nang sala. Akong gisugilon sa akong boss ang bahin ninyo. O ang inyong kahimtang karon. Iya mong tabangan. Ay, salamat. Salamat sa Ginoo. Makapatukod gyud ay midayon pagbalik sa among bay. Salamat sa nimo, Torne, og sa imong boss. Hain man na siya kay amo untang pasalamatan personal. Ha? Kadto na si Don... kinsa ka iyang nga na, Torne? Don Marco Imperial. Oo. Mauna. Murag kaila man ko, ana? Huh? Murag nakaila gid ko, ana nga na. Ila ka na? Ngano nakaila man kaniya? Ngano nakaila kaniya? La? Nakakita na kaniya nang? Sa personal, wa. Pero, sikat baya ng mga dato. Mga Losyotan, Hendrisse, Marco Imperial. Mauma-ura sila kadato. Sila raman si Losyotan og Hendrisse akong nailhan sa imong gisulti la? Dagan pa man guna sila mga dato, God, ihas. Datu ade si mong boss, Tornino. Og swerte kayo mi kay iyaming tabangan. Okay. Balik ta sa akong gisulti ninyo. Nga iya mong tabangan. Maulagi, Torne. Salamat, gid kaayo. Ikaw ba yung instrumento nga iyaming tabangan? Sakto si Lula, Torne. Kung wa ka, di mi niya mailhan. Di mi niya tabangan. Okay. May ipakita ko ninyo, ha? Tulo ka ba nga pwede ninyong pilian? Wait sa, ha? Niara, mauni ang unang bay. Tuani sa north. Kuyawag aning baya, Torne. Sigurado ka? Papuy-un mi niya diha? Kung ganahan mo. Ay, bugal-bugal na, Torne. Ikaw ba? Uwa ko magbugal-bugal nang. Tinuod ang akong gisulti. Kini nga property tuani sa norte. Last year lang nagipatukod ni Don Marco. Og doon na ni swimming pool sa likod. O, tanawa. Tanawa, ha? Mauni iyang interior. Uy. Kuyawan, masanta mo po yung ana, Torne, oy. Tulison pa lang noon ta. Wara bagyan tayo sapi, ng reka, na? May lain sang bahay nga ba, sige nyo sang magustuhan. Tuasap sa south. Actually, beach house ni siya. Tanawa. Torne. Torne, ay nalami patiwasag tanaw, ana, ha? Ingna na lang ang imong amo, Torne. Nga tagaan na lang man niya mga sin, o kahoy, kanang pwede sad pakapinan og plywood. Aron ikapatukod na magbalik og bay. Ayaw na lami papuyaan ng mga dagkong bay, Torne. Ay, nga sana imong gipakita na mo karon? Kinaganing imong gipaistaran karon na mo, Torne. Ay, sobra naman gani, ne. Sa pamanan sa imong cellphone. Rico? Parehas mig baruganan ni Lula, Torne. Nindot unta kayo niyang imong gipakita na mo. Pero, wa mo gumi angay, ana. Mao nga, kung galing tabangan mami ni Don Marco, ingin na lang siya nga, tagaan na namig sin, kahoy, lansang, plywood, hollow block, ug unsa pa na diha nga ikapatukod na magbalik ni Lula. Ayaw lang ng mga dakong bay. Okay. Ako nang isulti niya. Unsa? Pareho sila og gipangayo, sir. Nga makapatukod lang sila balik sa ilang bahay. Sigurado ka?
sincero silang pagbalibad. 100% sure, sir. Ingon ana ra gid ka simple ang ilang pangandoy. Pagkisultihi si Rico pag-usap. Kanang wa ang iyang apuhan. Suta kon kanarabagyod ang iyang pangandoy sa kinabuhi. Maayo gani kay nisugot na sinang sela nga magpabilin sa penthouse. Dalingan naman sa TV, attorney. Primero, mahadlok siya ang mangilabo sa TV kaya tingali makaguba ko no siya. Pero karon lingaw kayo, labi pa kay dako kayong TV ha. So, pwede ra gid ay maanad sinang sela ka. Pwede ra gid ay mahadlok siya ang mangilabo sa TV kaya tingali makaguba ko no siya. Pero karon lingaw kayo, labi pa kay dako kayong TV ha. So, pwede ra gid ay maanad sinang sela kadugayan, Rico. Ha? What I mean is, maka-adjust ra gid unya siya sa inyong bagong way of life. Unsay buot ipasabot nimo, attorney? Rico, suma sa ako nang gisulti nimo sa sinugdanan pa lang. Para sa inyong kaayuhan kining tanan nga nahitabo karon. Except of course sa sunog, ha? That was not a part of this. Ako kasabot, attorney. Binisayaan na lang, be. Pwede. Baguhay, wabay ako nag-training. Gamay pa kayo akong naibawaan. Maglisod pa dyan kong sabot og in-English. Rico, sa gusto ni sa dili, mausab na gid ang dagan sa imong kinabuhi. Sa inyong kinabuhi ni nang sala. Ha? Time para, attorney, ha? Time pa. Tungod ba ni sa trabaho nga imong ihatag nako? Attorney, unsa jud ning trabaho Imposible sad nga himuon ko nimog abogado parehas nimo. Malingaw sad ba ako nimo, Rico? Usa sa tingali ni sa hinungdan nga nung mistake ko ining trabaho tungod kay makalingaw sad ka. Rico? Unsa jud ning trabaho Ha? Time para, attorney, ha? Time pa. Tungod ba ni sa trabaho nga imong ihatag nako? Attorney, unsa jud ning trabaho Imposible sad nga himuon ko nimog abogado parehas nimo. Malingaw sad ba ako nimo, Rico? Usa sa tingali ni sa hinungdan nga nung mistake ko ining trabaho tungod kay makalingaw sad ka. Ni samot lagi nga wag ko kasabot, attorney. Okay. May ipakita ko nimo sa akong opisina inig abot nato. Unsa man, attorney? Mauni ang file sa tanang property sa mga Imperial. Local pala ni ako ipakita nimo, ha? Wa pay labot ang tuwa sa ubang nasod. Attorney, di pa man ko kasabot ng mga chart. Makasabot na ka ini kadugayan. Just be patient lang, gyud. Time para ko, attorney. Time out una. Time out. Nganong imo man kong ipakita, anak? Apil unya na sa akong trabaho? Murag, lisod-lisod na, attorney. Uy, kung mao man gadi na. Ingon ba gyud ko nimo nga, janitor lang ko, di ba? Messenger lang. Pero nagsugod ka na sa imong training. Attorney, di na lang kumubadayon Di na lang kumubadayon. Bahala na lang, gamay rang imong ipaswildo na ako. Di lang jud ko anang lisod nga trabaho. Rico. Basta, attorney, final na akong desisyon. Di na kumupadayon sa training. Okay. Kalma lang, ha? Lingkod sa... Doon ako'y tawagan. Sige, attorney. Hello, sir? Dugayas na daw man gusto rin attorney siyang sir. Si Marco ka na. Ako yung tingali ilang giskutan kay sige magpasiplat si attorney na ako. Pero, para ko na. Pwede sad nga nakalike siya na ako. Ay, buringog na ko
Ay, naku. Coming na ka, sir? Okay, sir. Okay, sir. Where is he? Naara, sir. Apo. Tempa, unsay apo? Unsa sir? Apo? Ako? Excuse me, sir, ha? Magawa sa una. Attorney. Ay kong gay. Pabilin lang, attorney. Okay, sir. Pagawa siyang DNA test result. Aron niyang makita. Okay, sir. DNA? Tempa. Buot ninyo ipasabot. Luluti ka, sir? Yes. Ako ang imong lulo, Marco. Usa ka ka-imperial. Here's the DNA test result, sir. Tanawa, Rick. Positive ka. Ha? Uy, simbak ko, uy. Anak ka ni Paco nga akong anak. Ha? Paco? Paco ang pangalan sa akong amahan? Unya, ako, Rico, o ikaw, Marco? Puro ko? Oh. Mayamahan yun ko. Oo. Akong bugtong anak si Paco. Apadwa na siya. Namatay siya na itong mayaging tuig sa dihang nagsugod pa lang ang pandemik. Ha? O patay na siya dihang naibaw ko bahin ni. May gitext na siya nako nga wa na ko mabasa. Iya kong gitugon nga pangitaon ang iyang anak. Pangan lang sa imong inahan ang iyang gibutang. Wala in detalye. Mao nga akong gisugo sa Attorney Jen nga pangitaon ng maong babae. Unya, nakita ninyo? Dugay naman kunong namatay ang imong inahan. Dugay na bitaw. Bata pa ko. Unya, nganong nangutan na kaman kung amo bang nakitaan. Nangutan na lang. Pero akong na-trace kung taga-asa siya. Hangtod nga na-trace ti ka. Oh. Karon, natubag na gitingali ang imong mga pangutana, Rico. Ang mga nakapalibog ni mo ning miaging mga adlaw. Imo na gitingaling nasabtan. Oh, nasabtan man. Pero, ang ko lang masabti, kung nganong karon lang, nganong karon lang nga dako nako, nga, taas na kayo mga tuig nga, nag-antos ka pobre. Di ba niingon ko nga naibaw lang ko bahin ni mo, kadto ng patay na ang imong amahan? Oh, niingon di ka, sir? Lolo. Tawag akong lolo. Di lang sa ko maglulo na mo, sir, ha? Kay, wap ang musingkin na ako. Kalit kayo ni God. Mura nagbomba, mura damgo, mura salida, mura drama. Rico. Atot ni, grabe kayo ka. Patriling kayo ka. Ako ang nagbuot nga dili siyang musulti nimo, kundi ako mismo. Lisura tuhuan ninyo, eh. Be. Bakwian na ito ninyo, be. Ingnan na lang ko, be, nga sa camera ni, nga inyo akong prank. Kaya mas dali tingali kong makadawat kung prank lang ni, kay uso naman. Makatawa tingali ko dayo na. Dili ni prank, Rico. Di ba niingon ko nimo nga sa gusto nimog sa dili, mausab na ang dagan sa imong kinabuhi? Mauna ni ang akong giingon nimo. Lawgaw. Anak day kong gato. Huwag ka ba niya'y malipay? Ambot. Aw, nalipay tingali. Pero, di pa ko kaingon nga, nalipay jud ko. Kaysa pagkatinuod lang, sakit man akong dugan. Karang bitong, naano na lang gani kasi imong kapobre kay
mo na imong namatanong buot. Kana bang ang imo nalang pangandoy nga makakaon kag katulo sa usa ka adlaw. Ug bonus na kayo na kung makasnacks ka. Ambot kung makarelate ba mo bahin ana o di tingali. Basta kay mao na. Narad ako sa akong kapobre. Unya, kalit lang ihapak sa imong naong nga anak ni kag dato. Sulaw eh. Rico. Mulakos ako ha. Kay puno pa kayo kung oo. Ayalan sa ko ninyong hilabti. Rico, asa ka? Oh, ako siyang sundan, sir. Hasulay niyo eh. Di magitingali ni tinuod ba? Nagdanggo na magitingali ko ba? O di ba? Nag-imagine lang. Usa ka ka-imperial. Ah! Huwag ka ba di ay malipay? Kung tinuodik, kadak ng kalipay na kwa. 5 ka, milyonaryo ang akong lulo. Pero nga nang huot mo na akong dugan. Nga nang gusto mong kumuilak. Nga nang gusto mong kumuilak. Tayo para good. Nga nang nahilak man ko. Miss malipay yung takog. Nga nang bugat man kayo isa kong dugan. Di na kumuhilak. Di ko magdrama. Ablihing utok, Rico. Ablihing utok. Oh! Uy! Sakay dire! Rico? Di sa ko magikatubag og balik niya, ha? Okay. Ug di sa ko gusto nga mahibaw si Lula bahin ini. Okay. Tordi, kinsa pa laing nahibaw ini? Kita pang tulo ni sir. Sure eh. Sure. Kato di ang mga nag-training ako. Wa sila mahibaw, Rico. Ikaw lang ako silang gi-hire para mo trainee mo. Nakasabot ko sa imong gibati. Wa mo ba kasabot? Oh. Ngano? Pareha sa istorya. Wasa ka magkaila si mga mahan? Nakasuway ka, mukaon lang og imagination? Unsay imagination? Sudan na? Imagination. Nag-imagine na ka nga, nakakaon ka. Oh. Mao na, attorney. Wa ka makasuway, ana. Mao nga, ayaw ko ingna nga kasabot ka sa akong gibati. I'm sorry. Sa tinuod lang, attorney. Nalipay man ko. 5 kag dato di ko gamahan. Unya, karon giilan ako sa akong apuhan. Angin ay kalipay, eh. Kay sigurado na jud nga, di nami magkutman ni Lula. Pero wa ko kasabot. Wa ko kasabot nganong naghuot akong dugan. Kanabitaw murag lami panghagis. Kanabang lami pamalikas. Oh. Kanabitaw lami kayo ilugon ang manubilaw ibangga ni sakyanan. Oh, unsa? Pero di na ako buhaton na torne. Una, dili niya akong sakyanan. Ikaduha, dato na noon ko, maging anak ko. Bugo na kay ko anak. Mawalan na akong gibati karon na torne. Ako lang yung pabuhagay. Asabta lang ko, ha? No problem. Mauna iyang gihangyo, sir. Nga dili lang una siya makikita nimo pagbalik. Dili pa siya ready. Okay. Nakasabot ko. Oh, nakasabot ka niya, sir? Ngano? Parehas mong istorya sa kinabuhi? Wasab ka makaila sa imong amahan? Nakasuway na sad ka nga mukhaon lang kag imagination? Imagination, sir. Kana bang mag-imagine ka nga nakakaon na ka?
Mauna iyang giingon ako, sir. Dihang ako siyang giingnan nga nakasabot ko siyang gibati. Og maulan siya ako rong giingon nimo. Sir, nag-need gyud siya sa imong pagsabot. Karong panahon na, sir. Okay, di lang una nakipugos ang akong kaugalingon niya. Magpaabot lang ko sa hustong higayon. Ikaw na'y bahala niya. And may lain pa siyang gihangyo, sir. Unsa? Nga lang unay laing mahibaw bahin, ani. Bisa nang niyang lola, dili una niya pasultihan. Mau ba? Sige. Kung nun sa iyang gusto matuman, just keep me posted. Okay, sir. Hinay na madag patukod ng mga silingan sila mga bay. Pila na namin kabuk ng wapa. Wapa lagi ka magpatukod. Di na mo mamuyo din, he? Uy, nalay ka na eh. Nalantawan tamang ka, maong biyanhe ko. Nanggit gani, di na mo puyo din, he. Ako niya nang palito rin yung pisto, ha? Puyo mong gamitin hinay. Asam na yung puyo. Aw, bida ko, palitan na kang bagong bayan at turne. Wow eh. Uya, kanong sama ka magpatukod. Imo nga silingan, isip patukod na. Ay gani, gikural dahil ng imong pisto. Ay guwapa, likado, mapil. Hingay, wa malapasi. Oo. Asam di mo, nag-istar ka rin lula ni mo. Tataw na ko ni mo. Mayo na yung pagkahimutan na, kay may puti mo ka. Puti man yung gudaan, eh. Pero lahi rin yun yung pamanitro, no, eh. Napay mong t-shirt, murag mahalon. Hasta mong kasunis. Ang sapatos doon, marag hapon. Noy, lahi pa ta ba? Kumusta naman tayo mo problema sa bangko? Okay na, oy. Nakahatag na ko. Gamay na kong kuwang. Sulbuan, maimpas na ko. Main on. Sige, oy. Hari una ko, kay doon na importante ka timanon. Sige, diyan na. Sibat lagi tayo yung basta isgot tayo yung problema. Kunya, magsig mamantay na to. Basta lang akong gusto. Di bantayan. Sige. Hello? Attorney? Unsa? Uy! Ayaw, attorney! Ayaw! Mag-istorya pa man mo. Asa di ka karon? Saba lagi. Nako diri sa amo. Nagpatukod na ang among mga silingan sila mga bay. Kung mauna, sakto ra nga magsulti mo ni engineer. Ay sa lagi, attorney. Muana ko nimo. Pero ayaw na pa na ang engineer, ha? Hindi ko muana kung naa siya diha. Okay, sige. Magawat ko nimo. Bye. Laugaway ng attorney, eh. Kuha ba yung engineer? Para sa mong bahay ni Lola. Engineer pa yun. Nga na mas ayok. Dili man ninot nga bay ang ako'y patukod, attorney. Simple raman. Okay ra gyud nga simple. Pero kanasang mas arang-arang kaysa inyong gipuy-an sa una, uy. Kanando na sa second floor ba? Ang ako attorney ba? Nga dili matinga ang mga tao? Pwede ra gyud nga atong ipatuon nilang gipaloon ti ka. Di no. Mauna. So, magpa-design ta og bay nga igo lang sa inyong pwesto. Pero doon na second floor, og may klaro na nga design sa sod. Doon ay klaro nga kusina og sala, og doon ay duha ka kwarto sa taas. Basta, attorney, simple ra gyud sa gawas. Simple ra sab ang mga materyales. Okay. Atong himuon nga simple lang gyud siya, nga dili makuratan ang mga tao. Sige, attorney. Salamat. Wow! Mao ni Dong. Ala, kanindot ini Dong. Mura naman tagdato ini Rico. Di sa na maoy bay sa dato la, oy. Bay na sa arang-arang. Kanang nagtrabaho nga doon ay klarong sweldo ba? Para nako, dinato na ng bayad Dong. Katong atong bay nga nasunog, maog ito'y bay sa pobre. Basta la, ang importante, nga doon na unya tay bay nga klaro. Nga naman ka. Nagkinalang kag kutsi?
Padya, kutsi si mong mata. Naguna-una lang ko nga misamot ang kadako sa atong utang ni Atorne. Ay nagproblema hala. Ang importante, makabalik ta sa ato puhon. Mausad. Mo na importante. Kaya rin makabalik na pod ko sa pagpamiligyag trapo eh. Kadako na nakog alkanse. Wa na ko kanegosyog trapo. La, kalimti sa gunang trapo-trapo din ha. Wa bito ta magkutmi din he. Uy, magtigom ko eh para ipalit og cellphone. Wa na ba ako'y cellphone? Ako rin palit ni mo na. Ay, pastilan oy. Wa pa gani ka makasugod og trabaho, daghan na kagigastuhan. Ako ray mo palit kon makatigom na ko. Mga tagas na lagi mga bay nga gipang tukod sa mga nasunugan pa no. Kadaghanan kay third floor. Unya, mga simento na. Oh, bitaw. Kwartahan ang mga tao eh. Sila si Rico ka pa no? Aw, ambot lang ka. Labing siguro, di sa ito pabintaha kay doon na may abugada nga saligan. Palibag ay. Turas sa kila ni Atorne. Kita kang Rico. Wala man sila mahulong ni sa tugtugod. Uy, may nagsunod nila nga nagkarga mga kahoy o kabilya. Magpatukod na gid sila. Tris ang danas yung tingali ang ipatukod ni Rico. Wanigid ang ubang mga bahay niya. Ay, simple naman na ang bahay nga ipatukod ni Rico. Ug dus ang danas ra. Hapin ako, nindot yun ang ipatukod. Pero mo ay pinakadali na human pa. Ang uban gani hangtod ron, skeleton pa. Pero ang ina ni Rico, human-human na. Mausad, nga sa ato pa, may kwarta yun. Sa imong tanaw pa, uyab gid ni Rico si attorney? Salamat gid kaayo Atorne ha. Makapauli na gid intaon mis amo ini. Salamat gid sa imong pagpapuyo namo dinhi. Oh, di man di ay ikay tag-iya ini Torne no. Kinsa ganito nga atong imong amo? Don Marco nang. Oo. Si Don Marco. Ikaw nalang ingon niya nga, salamat, Atorne. Sure nang. Adon dala? Ihatod ta mo. Di lang. Magtaksi rami. I insist. Ihatod ta mo. Uy, hala. Ay, ka la? Ang atong mga gigamit nga habol o mga pundadong, wa pa malabhi. Ayaw na nagproblemahan nang. Doon na ramay mula baan na. So, unsa man? Ato na ta? Niya na tala. Hala, oy! Ang ato na day ni. Hala, no. Nausab naman. Tagas naman pulos ang mga bay. Naapay wa mga human. Asa tong ato, dong? Ay, naku ni mo lula. Asa bitaw? Tupos unahan la. Di naman kasunas kaya na ni Atorne dito. Aw. O, di ay no. Daan na ba nga di makasod ang sakyanan paingon sa ato? Nabaghuan lang gid ko sa akong mga nakita da. Nausab na gid ang atong dapit. Ang dito ra sa tubangan ang wa mo usab la. Kaya wa mo sila mapil sunog. Oh. Asa naman to sa Atorne? Nagsunod ako ninyo nang. Aw. Narade ka dia. O asa naman tong atong shirt katanan saon na be? Asa na Wala na to? akong gisubay la. Oo. Ay, naglapas. Niya na ta. Ha? Uy, asa na bang ato? Kininang. Kining doon ay gamay nga gate nga gipintalan og blue. Mauna ni ang inyo. Ha? Di ka makatulog ano? Pastilan! Nang? Watak ka na magpanik mo. Magkasa siya. Sorry. Pastilan. Okay na ka nang?
sobra pas okay, Torne. Nakahilak ng kuskalipay ba? Di ko makatuo nga maingon ini nakanindot ang among bahay ni Rico. Torne, artista mo siya sa una mong anime niya. Aba diya. Tanay, manood na ta. Gusto na ko makakita sa sod. Uy, hawan pa man di ay kayo din sa sod. Abi man to na kog doon na mga gamit. Tanawa lagi, Rico. Di ba naingon ko nimo nga mamalit ang daan og mga gamit? Torne, okay ra, oy. May rasang wa mo mamalit. Kay nahibaw ko, mahalon gyud ang imong pamaliton. Unya, dako nagkaon sa kuryente. Oh. Kita raw niya mamalit la. Ano na muna to? Oo, oy. Ang angog tingbon. Magdunatay ka tingob. Mamalit na lang ko, Rico. Ayaw lang, Torne. Ayaw na lang. Ayaw lang yun. Mas maayo nang si Lula yun ang mapili sa akong mga gamit. Pero... May kaso, Attorney. Kami rin bahala. Pwede naman sagot na mag-order online good. Pwede naman natin ipa-deliver ang inyong mga kinahanglanon. Ayaw na lagi, Attorney. Okay. Ikay bahala. Basta ingna lang ko ha, if ever. Okay, Attorney. Oh, uy. Tanawa tong si Arla. Samot yun na magsigay mong mata. Sige. Kay ako din bunyagan. Mura na nigmubuto akong pantog. Ay. Nakatawa na siya, Attorney niyo mula. Ay. Ako li abli, bi. Bebe, sige abli. Oh, nara. Jesus, Ginoo ko. Pagkanindot. Pero... mas nindot gitong sa penthouse. Botang eh. Tuan na sa Torne? Tuan na la. Di na to mo balik? Di na. Yan naman la. Pastilan. Kabulahan gyud nato nga naabot siya sa atong kinabuhi, Rico. Uy. Sobra pas bulahan. Kinsa man tayo magdaw mo eh. Nga makabay tag-ingon ini. Kadako ining bayari ko. Dako lang nila, kay hawan pa man. Pero, doon na naunyan tayo mga gamit. Di na ni dako. Pero sakto na kaayo ni nato eh. Tagsagod tag kwarto din is taas. Unya sa silong, naanaon niya tay sala o kananan. Wa pa ganito na ko matanaw pag-ayo ang kusina. Nga, murara sa kusinas dato. Gwapo ka ayong lababo. Haskang. Laki din atong lababo la. Ha? So'y laki ba? Ingon mo ka gwapo. Kinahanglan ko mo katawa. Ha? Ala, dagway sa akong apo. Nakatawa ba siyang joke? Badi, ay, bebe, manaog ko kitanaw to na kong balik. Puyo na lang. Gali na makasig sa kakanaog. Nindot man sakan ka na nga itong hagdanan kisimento na god. Di na maguyog-uyog. Nanang man ka? Kung wa masunog atong dapit la, di mo dako atong bahay. Saba diha. Kung wa pas Attorney, dili mo dako atong bay. Hayan, nagtulda-tulda rata karon. La, mangutan ako ba? Ge. Kontento na kaining baya? Wa ka mga itong mga picture nga gipakita ni Attorney sa dito po sa penthouse? Di ko atong mga baya Gawas nga dako niya, dako kay taglimpyuhanan. Niya mahadlok ko mapuyo Dito mahadlok ko. Di ko na daw na ni abat. Correct yun la, correct yun. Sakto yun la. Puyan yun yung abat tungod sa kadako. Okay na kainin nato dong. Bisag wa pa tayo mga gamit pero sa ngadto-ngadto, makapalit raw niya tag hinahinay. Di lang di ay cellphone akong tigoman La, gipalitan naman tigag cellphone. Ha? Oo. Lagi. Gipalitan. Be, hain ka na be. Tupas tindahan. Nagkatawa ko. Yabag ka man di ayag. Ha?
Pero dong, di lang una ta magpalit og akong cellphone ha. Una-una tong rep. Unsa la? Rep! Brigadier. Brigadier. Unsa ko nila? Brigadier. Brigadier? Brigadier na? Brigadier, managan. Kaya in English na prejudice. Ngayon sa Bisaya. Maligya kong ayos dong. Brigadier. Saan na sus Brigadier? Ayos? So, di na ka umaligag trapo. Ayos lang imo. Mamaligya gapon kong trapo, oy. Oo. Pero mamaligya po kong ayos kung naanaon niya tayo rep. Rep? Wala problema na la. Palit raw niya taan na la. Pohon lang. Ay, kanindot na yun in town sa among bay. Ginoo, salamat ha. Salamat yun in town kaayo. Pagkadako yun in town ining grasya nga imong gihatag namo ni Rico. Daghan gid kaayong salamat Ginoo. Maayo! Hoy, Maayo! kinsa man ron? Magsala? Day, uy, ikaw manggodi ni gwapa. Dali ha, kadilis kay mo gawas ako. Taypa. Hi, Nang. Ah. Wow! Kanindot na sila. Oy, doon naman. Unsa man na imong da? Dali, so dire day gwapa. Ay, ayaw lang nang, oy. Dinilang ko. Para imo ko na ning pan. Ha? Nihapit man si Rico, dayon niyang lakaw pa ingon sa trabaho. Nung sa mga bata, gisogo, gyud ka gwapa. Ay, dili ako nang, oy. Ang among tindira. Pero, doon naman ko'y tuyo sa unahan si inyo. Maong ako na rin hapit ini niyo. Salamat day ha. May isa pa yan nang. Nice na gid kay inyong bahay nang ay. Labi na gid inyo ning papintala nang. Na, samot yun. Unya, butang anong mga tanom din he. Nice na gid kayo ng tanahon. Maulagi. Pero mahal naman sa mga tanom karon ko day. Pohon na lang unya. Ay, tagaan niya ka na kong mga tanom nang. Naama may daghan sa among luyo. Uy, mao ba? Salamat daan, Inday Ila. Daghang salamat. Kapoy raman gihapon no. Bisan pila ra to kabok tong gialsa. Katulupi, ta nagpalik-palik ti. Aw lagi pero mura ra magutugaan. Bugat man di ay. Dihil mo gikan. Imong papa ti. Naramig gihatod pa oy. Bago ra ka naabot. Pami na ako be. Ay. Dito buglog ang gikan silang Rico. Naramig gihatod. Pagtarong ila, ha? Nagsugod ka nagpanong og laki na. Wow! Ninduta ko nula. Giyatar dyan ang ila. Gatog pa yun. Ay, lagi. Kanang unom kakaang may tanom. Iyan ang gatod din aron ko no nindot tanaw ng atong gamayng tugkaran. Tugkaran day gihapon tawag nila. Bisan hapit ni musikit sa atong putahan. Ay, tugkaran gihapoy tawag ini abi sa gamay ra kain ng lugara. Tanawa. Di ba nindot na nga naay mga tanom? Ay, sa suod lang na to, hawan pagid. Ay, wa pa may mga gamit. Unsa man la? Puno na nato ang atong suod sa mga butang. So, tingin ko kay ako din tawag sa attorney aron pa-deliveran din sa mga kinahanglan nato. Oy. Ayan nagasula sa Atty. Rico. Makapalit ra lagi tag hinahinay. Og moadto man ko sa ako supplier og trapo aron makabalik na kog paninda. Ayaw na lang panindala. Nalapit ako sweldo. Oy, di ta magsaligan na imong sweldo dong. Mas maayo nang doon nasab ko'y akong kita. Ikaw naman guli nato akong sweldo. Onya, mag-unsa man lang ko. Magtanga. Magsigig totok sa tong bongbong hawan. Unsa man ka. Basta kayo ugma, mabalik na ko sa paninda. Unya, biyaan ni mong bahay la. Sudlong pala ni kawatan. Wala no, unsa man sayang kawatan. Nga hawan pa man niya tong bahay. Day no. Wap amang yun mga gamit di ay. Rice cooker. Oh. Electric stove. Oy,
electric takuri, kaha, kaldero, luwag, kutsara, tinidor, plato, panaksan, tatito, tasa, unya na mga groceries. Doon na dyan makawat ang kawatan nga musudi nila. Katawan na Isus Mariusip ni mo. Nga nang puros man na di kurente imong gipamalit in taon. Kadako na ka sa tong bayranan ana ay. La, si attorney nagbuot ana. Aron kong safety. Kaya igo naman na itusok anang outlet. Kunya, tangtangon ni kahuman. La, huwag ayaw kabalakan sa bayranan. Kaya doon na nakoy electricity allowance. Unsa man na? Lahi na sa sweldo la. Pangbayad na yun sa kurente. Oh, mao ba? Uy, kanindot ba di ay? Kon mao di ay na, pwede na gyud ay unta ta magpalit og rep. Pwede rin la. Pwede gani apil na TV? Ganahan jud ko rep ay. Ay nalan ng TV dong. Total na may radyo. Oh, bitaw radyo. Wa naman daytay radyo. Ay, nalimot ko na sunog. Ay, kabala ka la. Ugma, palit na nga radyo. Unyang rep. La, kailang una ng rep-rep, uy. Kay dako naman ang kantidad. Buhon na lang unya na. Hala, sige. Puhon na lang unyang pergider. Unsa? Mura na iyang gipamalit. What about silang higdanan? Asa man sila manghigda karon? Sa sahog lang ko no, sir. Habo lang ilahigdaan. Kompletuhin na lang sila. Ayaw na pagward nga moingon pa siya. Kadaghan pagkuwang nila. Lingkuranan, dining set, sala set, kama, aircon, ref, washing machine pa. Sir, dili lang ko magbuot. Kay tingali unyag masuko si Rico. Feel na ko mas gusto niya nga ipa-feel sa iyang lola nga anam-anam nila nga mapalit ang mga butang nga ilang gikinahanglan. Pero daghan na siya kwarta. Pwede na niyang dungan o palit ang tanan. Irespeto lang una natoon sa iyang gusto, sir. Mas misamog nga kung tinguha nga huason gud siya sa kalisod. O gipatagamtam niya ang kaharuhay nga kinabuhi attorney. Tungod ning iyang gipakita karon nga dili siya hangol og kwarta. Tinuod gid, sir. Wa gani ko mag-expect nga ingon ana siya. Dili gid siya hangol og kwarta, sir. Nahibaw na ba siya unsa iyang masunod gikan nako, attorney? Imo na ba siyang gipahibaw unsa og hain ang akong mga kabdangan? Nakasugod na kog pakita niya, sir. Pero siya mismo ang misanta nako. Murag mahadlok siya. Basta kay feeling nako, sir, doon na pa siya apprehensions. Mura og wa pasad mo sink iniya nga usa siya ka imperial. Sulti siya. Gusto kong makikita niya pag-usap. Okay, sir. Asa man? Og kanus Ay, asa kami magkita? Pwede rag. Ato lang gihapon sa penthouse, sir. Komportable naman siya dito. Imo na ba siyang gitagaan o giyawi dito? Pwede na siyang mabalik dito anytime. Uwa pa, sir. Ganong wa man. Kalit siya. Sir, suma na sa akong giingon. Dili hangul sa luxury si Rico. Nakasiguro ko nga dili niya dawaton ang yawi, sir. Okay. So, asa man mo magkita, sir? Og kanus I'm sorry, sir. Pero ni-decline siya sa imong invitation. I tried my best to convince him. Pero dili gid siya, sir. Sa may iyang problema nga di man siya makikita nako. Wasad ko mahibaw, sir. But I suggest that you give him more time, sir. Okay. Di na lang yung gumamugos. Just keep me posted lang yun. Okay, sir. Ay! Tuyo! Hoy!
Hoy, babata, ay ko pag-ali na, be. Dito sulat, hoy. Dito, hoy. Dapre, hoy. Hoy, dito sulat. Pag-ali-ali, tindahan ko na. Palite ko, trapo, Imok. Taon-taon yung taon ko nga wakatinda. Oy, ganong namaligya pa man kang trapo, nga dato naman ka. Hala, no. Unsabay dato, eh. Wala unta ko manindag trapo kung nadato pa ko. Naaligog kay umagaron nga abogada. Hala, no. Mayo untag matinod ng imong gisulti, Imok. Pero murag layo raman kay nas tinood. Anong layo mas tinood nga? Gipatukura na gani mo bay? Lon manggod ng Rico. Di man naatag. Sabi sana. Nga nugong nakalaon si Rico kung di pa siya lakas sa turne. Stricto kung kaya ng bangko. Aw, ambot lang. Basta kay nakalon si Rico. Uy, imok palitin akong trapo, be. Dagana mo ka. Dagana mo. Naninda na di kagbalik? Papalitan mi pa. Oo, naninda na tawag balik ang makakwarta pod. Ari diri nang. Ganong diha man gyud. Gawas dire. O sige, magawas na lang ko. Kadiyot siya nang ha. Sige, day, pa. Pila man kabuk imong paliton, Inday? Balik, 100 lang nang. 200 na lang. Di magbalik-balik. Oo, may pa, Inday. Bitaw, tinuod. Sige nang. Aron di na ka magbalik-balik. Ingon ni Papa. Ako lang giingnan nga gipaloon ka ni attorney. Mao nga nakapatukod dayon tagbay. Mao man ay imong giingon nako kung doon ay mangutan na, di ba? Sakto na la. Pero maragwa man to siya mo to. Mas nagtuo man gid siya nga uyab mo sa attorney. Manid akong problema karon la. Di gid ko ka diskarte ila. Ha? Ano man di ay? Nakagusto gid ka sa anak ni Imok. Medyo la. Oh, anya? Makagusto sad kasi Imok ni mo? La, si Ila may akong nagustuhan. Di man sino Imok. Ayo lagi. Pero makauyon baka siya ni mo para siyang anak. Maunay dakong pangutana nga nagtangag og dakong ganting salapi. Mga pila sad ka la. Unsa pila? Kana imong gingong ganting salapi. Gite kagod ko Rico. Yabag man gyud kang bataa ka oy. Liwat man gyud di ay kanako. Asam di ko maliwat lang nga. Ikaw ra may akong apuhan. Emo kong apuhan. Usa ka ka-imperial. Oh. Hey. Yo. Ngano man ka? Wala. Nilaban lang gamay ko. Oy, gigotom na tingali kada. Kadiyot kay ako ng andamon ang lamisa. Aw! Sa may andamo, pamanday tayo lamisa. Di nila no. Sige la, ugma. Palit ang lamisa. Ako nalay palit, oy. Si attorney na sa imong papaliton. Palit na sa tugmahalon. Plastic nga lamisa la ako paliton kay gaan. Nga magpakuyog lang kong Mirce, anak ni Mirna. Sige la. Aron di na sad magsigig anhi si attorney. Mutuon niya si ilang uyab mi. Rico? Ngano la? Wagid ka na makalaik ni mo si attorney. Saba ka dihala, oy. Ako na dyan na ginuto ni attorney. La, magsukad na tala kay gutom na. Wagid ka na makalaik ni mo sa attorney. Ay, lawgawas ang lula, oy. Pero has ka, no? Ngano kung grabe man siya mutabang ako. Mura ko noon ako siyang alalay. Noon. Gisilduhan man siya ni Don Marco. Nga ako ko nung apuhan. Lawgawa yun ini, Lord, eh. Di pa magin ako madawat nga. Ako siyang apuhan. Hilasa sa nako, no? Ako pa'y mo di? Ako pa'y di mo dawat niya nga apuhan? Aray ko, sakita, eh. Nakusog mas nawugsag pa ako kagalingon. Aray. Pero, ay, nako. Lisan na ko na naon, be. Balik ko na ho ng attorney. Ni-inform lang na ako ang imong trainer sa communication skills.
Nga dili ka kuno interesado nga makaton. Karoon ako makabantay ba? Pindot man tignig ngapil sa turni. Unsa man? Dili kit ka interesado or maglisod lang kit ka? Pindot sa sigmata. Labi iyang ng tangon iyang ang Diyos. Pindot na tignig tani nga turni. Ayaw ka ikog, Rico. Isulti kung sa imong problema. Ang iyas ang ilong. Bisan di gyud taas. Pero bagay jud kayo niya. Kung sumadahon yun, wapa yun siya. Ulamit ko sa iyong aping. Kung may isulti ka, isulti. Or kung may pangutana ka, pangutana. Na ako'y pangutana, attorney. Okay. Unsa man? Nganong gwapa man ka? Oh. Karon lang ko nakapangutana na kay karon mo dyan ako maklaro ang imong hitsura. Gitan-aw dyan di kag maayo, attorney. Oh, kibaw na gud ko nga gwapa ka pero karon lang dyan ako maklaro pag-ayo ba? Now I know nga nung dili ka makafocus sa imong training. Ngano ma, attorney? Nagsige na di ka guna-huna na ako. Ha? Am I right? Wrong, attorney. Wrong jud ka. Karon na magud ko na gunahuna ana samtang nagtan-aw ko nimo. Gabi sa di motor niyo eh. Failure mo sa attorney. Bas, i-prove na ako nga sayop ko sa kong pagtuo. Ugma, focus na sa imong training, okay? Okay, attorney. Ha? Unsay okay? Okay. Okay lagi. Okay, dili okay. Okay lagi. Okay. Good. Wala eh. Wa makagusto na ako sa attorney. Nganong nakaingon man ka, anak? Ako masyang gilistingan. Nauwaw na lang noon ko. Oh, ngano? Nisuway kag panguyab niya? O niya gibasted na yun ka? Ay, kaloy! Nagawa sa mula eh. Mangunay masag ka. Sige, di na ta maghisgot, anak. Unsa man, wa kalay kasultis imong nakita. Ha? Unsa may ako nakita la? Kadakog mata ni mo, wag yun kay nakita. Ikaw may ako nakita la. Ha? Ngano? May nakita di ka nga, wala ko makita. Pag sure la. Kana ba, kana. Wag ka makakita, ana. Aw! Oo, di ay no. Doon na naman natikan anan. Wow! Ang imo yung paboritong color na green. Siyempre. Onya dong, doon na sa dito'y katirno ini nga salasit. Color green Japon. Maunya to isunod na tong paliton. Ha? Oh, plastic na naghapon nga salasit imong gusto la? Aw. Kay mo, ora man ni ato daling maabot, God. Ang mga ambisyon ta atong pares dito sa penthouse. Plastic na lang kay katerno sa dining atong lamisa, green. Di ba? Basing ganahan kag kawayan. Doon na ba mo suroy usahay nga maglukdog lingkuran ng kawayan? Di ko anong kawayan. Uy, kay agay ayon kadugay. Mas maayo sad ning plastic kay sayon rasad limpyohan. Aw, okay rasad da. Palita ugma. Bugiro gyud ininda ko. Oy, kani akong apong bugiro. Mura magigdagag kwarta. Unsa kay reaksyon ning lula no kung mahibaw nis tinuod no? Matay nga nung tanaw-tanaw ka na ko. Ha? Ngano? Dula. Di man kung mo report ni Atty. Ugma kay Domingo man. Manglakaw ta. Manimba ta. Ug pagkahuman, mga untas gawas. Unya, mag-shopping dayon tayo kuman. Ya, matra. Ngano, sildo na dahin ni madang. Ha? Aw, kuan, kining nawa mong kuy kwarta la. Kadaghan ratong gihatag ni Atty. Ako pa na kumahurot. Aw, di ay no. Wa man da ito nato magasto kay libre baya tatanan dito sa penthouse. Mauna. Sige. Mag-date taog ma. Sir, on the way na ko karon sa simbahan. Then after, out of town ako. But I'll be back in the evening, sir. Kumusta nga kung nga po? Okay naman tingali, sir. Wa may... Oh... sir, manawag na ko nimo, sir, ha? Sorry, pero bye for now.
Dili ko mahimong masayop. Sila to si Rico og nang sila ang nisod sa ukay-ukayan. Balik na birthday, okay? Sigurado ka, Rico? Pwede tulo akong palitan? Pwede lagi lah. Pwede ba kayo ni mo iwanihot ng tanan? Bugiro agad ng bata, oy. O mahal na ba ni kanyo arrival? Ha? Anawa, 180. Pwede rin lagi lah. Ako gani, oo. Upat nam ganin ako napalit na t-shirt. 5 pa yun ako. Basta ha. Lagi. Sige, mamili pa ko. Hari ko din dapita kay murag doon ay dagang nindot nila. Mau din na kanindot na doon natin kwarta. Unya, mamalit na din kayo kayan nga. Dagkantag mapalit. Yung mga branded, pero barato. Murag, sobra man yung tingalis 5 ako mapalit ninyo ba? Uy, ini apa eh? Gini pa yun. Nga na ni aman mo na malit. Uy, attorney. Kuyawan ang tani motor ni, uy. Musuod sa di kag mga ingani. Nisuod ko karon kay ni amo. Nakit-anta mo. Nga naman ka. Mantiniran lang gihapon ni mo imong lula og ukay-ukay. Bisag daghan ka na kwarta. Dad siya sa mall, Rico. Adto mo pamalit. Attorney. Ibalik ng imong mga gipamili. Tawga imong lula. Manggawas ta din eh. Miss? Balik nung muni ha. Ila-ila lang na daan. Tuwa pa kong lula, namili pa. Manggawas lang ka diyot. Dali. Buhi iko, Rico. Unsa ba? Buhi iko. Gibilan ta ka. Nga naman ka. Wa ko makauyon sa imong gibuhat, ha? Sorry, attorney ha. Pero wasag ko magkauyon sa imong gibuhat. Lingaw gud kay Miss Lula nga nahukay. Unya, imo minsan taon? Tungod kay sayop ang imong gibuhat. Nganong makukay pa man mo nga maka-afford ka naman nga mag-mall? Ay lang kumibot attorney. Kalipay man nina mo. Ako naman kaning kwarta nga ni anak ko. Pwes, tagai kong katungod kung saon na ako paggamit. Pero Rico... Nahibaw ko, gawa ka makasabot na ko. Di pa juga makasabot ni. Kaya di man ka pobre. Pasag din nga magtagbaw sa ukay-ukayan. Kaya karoon naman nakasuway ini. Kaya kasagaran, bisan ukay-ukay di mo maka-afford og palit. Kung makapalit man, usara dyo ka buok. Kana pa yung sale nga 50 na lang. O di ba, tag 20. But what I don't understand is, he is a rich man now. He can afford to buy anything. Nahibaw ko, nawa ka makasabot na. Di mo ka makasabot ako, attorney. Kaya di man ka pobre. Well, maybe. Uy! Ala? Mana ba? Di man ka, oy. Abi na kugay mo na kong gibiyaan. Kiyawan lang ko da. Nagdagang parot la? Sabaan na loy. Kanang nasa may ukay-ukayan. Tao rin na. Bitaw lay. May glilin ako sa gawas. Usa man? Mga natanan ni mo? Wow, kadagkanaan na la. Pero okay ra. Dili ng tanan, oy. Dili ng tanan. Kinira, upat. 1, 2, 3, 4. Mara na upat. Pero ako untang 5. Unya naglibog man ko asa akong pilion nga ikalima ining 3. Pulos maninindot God. Palito na nila tanan la. Ilan eh? Usa, 2, 3, 7 tanan. Oy, pito di ay tanan. Miss, kulo. Ilan imong t-shirt? Uy, tinud-on yung palit ang 7. Uy, kadako sa imong gibayran. Uy, 2,000? 2,060 gani unta tula. Pero gitangtan na lang sa 60. Nga, tayo pa nga na naabot man tog 2,000. 7 man katag 180 la. Unya, ubat katag 200. Tag 200 bang ako? Patay. Wa na kay kwarta ron diha.
Aw, naapa man noon ko'y ako. Ihatag talang to na ako ni mo. Ayaw na la. Naapa ko'y kwarta. Ah, salamat dong ha. Pastilan. Karon pag yung taon ko makasuway nga nag-shopping og daghan. Okay ra dito. Bisan na. Bahala nag-ukay-ukay. Mga bag-ogod ni. Daw na pamanggani ni mga tag. La, wa ka mangandoy lang adto ka mag-shopping sa mall? Adto gyud ko dito. Mahal. Katong imong 2,000 kung sa mall to, duha ra tok buok. O di ba usarag yan? Mao na la. Sakto gyud ka la. Oy Rico, dong himong idayon niya kog hangiranan sa akong kwarto. Kay murag mas nindot man ning ihangir kaysa isod las karton. Okay la. Maghimo sa bitaw ngiranan ako la. Unahon na akong imo. Sige. Mupalit sa doon niya ko anang aparador nga plastic. Aron doon na si butangan sa mga pinila. Oo la. Palit lagi ta ana. Pakumpleto ra lagi na unya na pohon. Lingaw ko dyan yung lugar. May gulat tayo dito eh. Ako kanabi. Gimok lang sa mga tao. Ang saon, inipasag kayo sila mga bahay. Ano yung sila sa kasada magstambay? At kanay mabubuang. Kita na. Kita buang. Ikaw, pintoy. Labula na sila. Ang mga bata, lagi po na. Kita. Ano si Kuya Rico? Kuya Rico. Nandoon mo na ako. Kuya. Snack ka na sabi, Kuya Bay. Snack. Sige lang. Sige na, Kuya. Snack ba? Snack. Ice cream lang, Kuya. Ice cream lang. Ice cream? Unya, tempa ragod. Busog mo, ningali mga pasmo mo. Ay, pari silang pan para na may mapasmo. Kamao yun. Sige. Palit sa kugpan. Check-in na. Ay! Ice cream! Tagain yung mga bata. Ako rin bayad. Sala, libre. Puta na Lingaw sa mga bata, oy. Lagi? Kumudagan ka puhon, unya, managkot na ng mga bata, Doon na kayo mga sure nga mga botante. Maog yun. Rico, musuot na ko ha. Nanas papa. Bye-bye. Kinig sa'yo kung bakit sige ali-ali Lintoy, oy. Lintoy! Oh! Naalagi ka do? May hapon ay. Murag di man mayong hapon do? Uy, gano'n man ay? Mura man og imog yung timingon nga wako. Mupapil man dayong kang ila. Ha? Nakakita ko yung sultianay mo. Ni dali pagsuod sa ila, pagkakita na ko, nagpaduong na ko. Noy, nipalit naman sa kugpanoy para sa mga bata na yun? Tanawa. Pues, ay nagpalitin niya. Pangitag laing bikiring ang kapalitan ni mo. Ha? Sure ka, Noy? Oo nga, no. Nagtuo kang nalugunan ko sa mong kwarta, do? Dili kay ikaw rin among customer, do? Ngano di ka, Noy? Gano'n sa di ka? Wako makauyon alang makigsulti-sulti ka sa kuwana. Nahibaw na kung usay padulungan na, do? Mong inon ka, karoon pa lang prangkahan ka. Wako makauyon ni mo para sa akong anak. Magmahay yun ka, Noy. Usa to? Ako magmahay? Magmahay ko nga wako makauyon ni mo parang ila? Ngano, daghan na kag kwarta? Kwarta nga di ni mo hilaguan? Nauwaw lagi. Midalig lakaw. Manghambog siyang kwarta nga gidato atong abogada niya. Ganun miingon magid ka pa nga gitatungan siya tong abogada. Di pa matutigo ang abogada, good? Og di man sa ingon anak kagwapo si Rico para kabuangan siya tong abogada. Ikaw pa no? Mudiritso kag judge, uy. Diretso judge? Ngano, muingon ka na sarga tingalig na kadaog sa lutos Rico? Kung nakadaog pa tong luto, wa na sila mamuyo din, he. Wa na to magpakita. Pero kay niya pa sila nagpabili ng gapita, nagpasabot nga kanang sudol sa iyang bulsa, gikan na sa pitaka atong abogada. Ay, ambot na lagit nimo pa.
Grabe yung kaka-judgmental. Nga, judgmental. O ikaw, ha? Giwarningan na ba ka? Makakita ka na kung usab nga makiksulti ka turi ko? Ay, ka pang bahay, ha? Ay, kadagan bang lamok ron? Nga naman ni, ay. Ay. Uy, naghinuktok man ang akong apo. Unsa man kahay problema ini ay. Rico, dong. O lagi la, palit og electric fan ugma. Arawan nila mo. Moskitero palita oy kay mas barato ra. Alimuot man sad. Mas maayong electric fan la. Kay mawa ang limuot ug mawa ang lamok kay ipalit man. Ikaw god kung doon na kay ikapalit. Pero di man na mo akong gidool god nimo god. Kadtong salasag na plastik. Unahon na tong electric fan la oy. Kay mas gikinahanglan na to. Okay rasad. Pero dili lagi na mo akong gidool nimo. Unsa man nila? Katong rape? Mas mahal to la oy. Pero pwede gyapon ko palit og rape. Pasultihaon ako, madukol taman ron ka. Sige la. Unsa man na? Nganong naghinoktok ka man? Nagpunay ka magtutok anang bongbong nga bakante. Ako lang imagine lang Dula ko ni TV diha. Unya, diyan napita, may mga paintings. Do. Nya, ako'y patuhuon ni mo anak. Ha? Naibaw ko, may nakahasol ni mo. Lahi nang imong dagway ron kaysa ka nang mag-imagine ko og mga nindot. Lahi. Bitola? Nagudahon na lang ko ba? Kung dagan pagkakong kwarta, no? Or kung anak pagkakong gato, makauyon kahas niyo imok na ako. Ila? Nga naman di ay? Yun sa man di kang imok? Ha? Wa man. Wa, oy. Nangutanan ako ba? Ingon magkugan ako atong nag-istorya ta. Nga may makauyon sini imok na ako para kang ila. Binako giunsa kang imok. Kaya kung giunsa di ko la, unsa rin mong buhaton? Hawa kong sulngon. Tungod kay wasay katungod mo sultig dili maayo ni mo. Suga sa di mula, oy. Kuyawan man sa kuya. Siyempre! Pero, wa man ka mutubag sa akong pangutana. La, akong kwartahan pa ko ba? Magkauyon bakas niyo imok na ako, no? Kinahanan pa basad ng ipangutana? Klaro na kay makauyon ni mo. Ipanghagad pa gani tingali ang anak diya ni mo. Dagwayad tong imok. Di na lang kumusulti, di na kumusulti kay makasa niya ko. Hindi na gustong sa opisina ni Atty. Kuyawan kong suod Tingali ka suko pa siya ako tungod sa natabo gapon sa ukay-ukayan. Ay, bahala na lang Mumusod lang yun ko. Manguros ko daan, be. Good morning, Atty. Good morning, Rico. Come in. Murag wala man siya masuko na ko. Api na pasuko. Lingkod o na. Wala ka masuko na ko, Atty. Nasuko day ko nimo. Katong gahapon ba sa ukay-ukayan? Kalimti na to. Wait o na ha. May tawagan ko. Okay, Atty. Okay di ay. Hi, Devin. Mag-check lang ko kung okay na ang office. Okay na. So, pwede nang i-occupy? Okay. Okay, sige. Okay, thank you. Dali, Rico. May adoon ta. Asa man da? Unsay mo ikasultiin nga office? Nindot. Pag-unin mong office, Atty. Mubaling ka din
Dili ni ako opisina, Rico. Aw. Pinsa din yung opisina, ha? Imo. Ha? Welcome to your office, Rico. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Pobreng milyonaryo! Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores, obo sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Laing dalit kanato sa RMN Drama!